Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi ug sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pag Ginoo, anak ni David, kaluy iintahon ako. Ang akong anak ka babae, giyawaan og nag-antos pag-ayo. Maluoy ka, Ginoo. Tudlo! Nagsamo ka na ito kini babayhana. Amo sige palayo, gikan nimo. Dre, babae! Oh! Ayaw ko kira! Nagkikiluman ako sa magtutudlo. Buhi siya. Unsay tuyo mo kanako, babay. Ginoo, niluhod ako sa imong atupakan. Ayuhain taon ang akong anak nga babae. Dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak aron ipakaon sa mga iro. Tinuod ka na, Ginoo. Apan bisan gani ang mga iro, makakaon man sa mga mumho nga mahug gikan sa lamisa sa agaon. Limsik ko, Ginoo, bisan mumho lang sa imong kaluoy. Pagkadako sa imong pagtuo, babay. Karon dayon, mamaayo ang imong anak. Daghang salamat, Ginoo. Daghan kayong salamat kanimo. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Kalimti, akong buhi nga Ginoo. Hilak o pagliupo sa usa ka makasasala. Agig pagyukbo ning balaang mga adlaw. Ang RMN Production Center mudalit kaninyo ning sugilanon nga gituyo pagpaong alang sa pagpamalandong. Sugilanon nga naguluhan, buhi nga Ginoo. Hoy! Tipos mo! Dali! Ang dakop! Siya niya na sabing mananakop sa mga naninda sa kadalanan. Ako na lihak po ning akong mga tindang utanon. O gusto na ko sa sako. Bahala na. Hoy, hey! Unsa ka, ha? Abi na! Sir, ayaw sir. Unsa iya, ha? Kapila na mo ingna nga dili na maninda din na preskasada. Gahig mo uta. Gahig mo ha? Eh, abi na imo sa ako. Sir, maluoy ka sir. Inutang pa ito na ako sir. Problema na mo. Igay ako. Sir, ayaw sir. Maluoy ka sir. Ayaw yatak-yataking ako mga paninda sir. Ayaw sir.
Dong, may kinauli ka na. Kilanta si Inday, ug wa ko ikapalit og tambal. Unsa? Hay mas Inday. Na sa kwarto, natog. Ako ra tong gitrapuhan ganina og basang labakara, aron nga muubos-ubos ang hilanat. Huwag ka kapangutang sa tindahan. Ibaw bitaw ka nga wanay musukol na tupautang dinhi. Asa mo ko paingon? Kabuisit ng kinabuhi ah. Hari, Doon lang sa dakop ka ganina sa mga naninda na pins kasada. Ug naabtan ko. Ilang ginbargo ang akong tinda ug ang uban ilang gipangyatak-yatakan. unsa? Kinuo ko. Sa isang pitang ginoo eh. Huwag na makatabang na to. Pabuta ko diya. Asa man ka? Mangitag pa agi. Ah, dalang tambal na Inday. Huwag niya sa kuidang mga pagkaon, mga grocery. May hapitan lang ko aron nga, di na tama problema o pagkaon ugma. Kadaghan gud ani. Diin magkakwarta. Nikinsa ka man makawam. Sa akong amigo. Ay kabala ka. Ako na'y bahalang mubayad ini. Balik lang niya. Hari? Yan naman ni, uy. Bisan kinsam lagi mo sud o gawas din sa ato. Wa ko makaila sa uban. Kinsa man na sila? Ako ka mga kaila. Mibalik kag paninda og drugas? Sa sabaan ni mo. Sulti ko sa tinuod. Oo. Naninda. Kung may problema, anak. Namay daghang naninda karon anak. Kalapay dali ang kwarta. Dili pa ta mahago. Magtarong bitatag panginabuhi. Ilaw sa tang lisod-lisod. May pa ni. Dali ang kwarta. Dinagko pa. Kinuo ko, Hari. Nahibaw ka kasi ka peligro anang butanga. Sos, pareha na. Maninda ka sa kalsada. Gukurong magyapon ka niya. Uslan man, kinila lang. Hayahay pa. Bahalag magkamangta sa kalisod. Ayaw lang anang klasihas panginabuhi, Hari. Dili lang ang atong kinabuhi ang mamiligro, ana. Lakip na ang kinabuhi sa ubang mga tao. Ang mga kabatanunan. Sa baag gini mo eh. Kapay mo hospital mo kapil sa kong kita. Ikaw na sa Wala ko. Wala ko pa ko. Apasong pa na ako mga asawa nga ng umpra. Yeah. Isira na niya ako sultan ha. Iniglakaw ni mo. Ulyang hapon pa matumauli ang akong alak gikan sa eskwelahan. Sige bay. Ako ni barat din eh. Tiwasan sa niyang usak eh. Nangahan ko na. Lindil. Niya naman laki ka. After raman mi. Nagunsa day mo pa. Wa. Bibi kawas bi. Dito man kagsudo eh. Ato na sa kwarto. Ayaw diri. Lakaw na. Opa. Ay. Ano ko sa mga anak na nasuyo na. Sag dito. Tiwas lang diha aron nga makabiya na ka. Una lang ko ni mo ha. Pa? Kadit lang. Kuya Tiko? Ganahan ka mo sa atong akong gibuhat ganina. Ha? Unsa day to? Siya po. Makabrahe to. Makatuon kag maayo ato. Ari, udluan ni ka sa unli. Nay, di lang ko kaya, uy. Suway lang lagi. Gaam di kagkwarta ni Guman. Dira, Imo na yung skwintaw. Para baon ni mo. Unya. Isa ko.
patilaw ni mo. Magpangita na kayo ni Day. Dali. Patilaw ni kami. Ayaw, kuya! Ayaw pa! Ayaw pa! Ganaan, lagi ka ni Eksaba. Dili ko! Ma! Pa! Hindi na Eksaba. Da! Ay, kabugat. Ubay-ubay yun yung atong nakumpradong. Makasugod na yun yung taan ni umang adlaw sa atong tindahan. Nga, atong ipahimo tupad sa atong bahay. Dong, dako-dako man yun na. Nakapuhunan na man kita. Undangin na lang pagpaninda ni mo ginadaling drugas, uy. Sabaan ni mga nang undang, uy. Yay, kung tagnegosyo gud. Kung dili patungod sa akong pagpanindaan na, asa makakipuhunan sa imong gipatukod nga tindahan. Nya, ganun sa hindi ka muhunong ano. Samtang may musuyo pa, dili ko mohunong. Harry. Aton ko lang atong anak sa iyang kwarto. Wa man mo tagbo na to nga naulit naman ta. Nagkatuog tingali to. Magpatabang kong display niya ni atong mga kinumpra. Lindel? Lindel, mata na day. Hapon... Ha? Ah! Lindel! Diyos ko! Hari! Hari ang atong anak! Lindel! Lindel, anak! Kasi nagbuhat ni mo nini! Lindel! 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 Day! Day! Hindi pa na basta-basta ng atong anak! Huwag ka na ganiyang bunog! Gibunog siyang maayo! Diyos ko! Lindel! Lindel, kasi nagbuhat ni mo nini! Kinsa! Vanessa. Na-ICU ang atong anak. Dili pa ikong gilugo siya. Di ko lata pa siya og maayo. Hari, kaguba sa nagway sa atong anak. Kaluoy sa akong anak. Ikaw ang nagaingon ni ining tanan. Kanang imong negosyo o bisyo. Kung maluwas man ang atong anak, inigawas niya din sa ospital. Mamiya na minimo. Hari, bay, niyali ka. Asa man ka? Mulayas ka? Mulayas ka human sa imong gibuhat sa akong anak? Hari! Hari! Ganong gibuhat po man ka to. Kabaw sa tanay. Nagkabaw sa si Inday sa naglugos niya. Puslan man ni inyo kumbiyaan. Dinin lang ko puyo sa bilangguan. Ikaw na bahala sa itong anak. Ipangayo ko pasaylo ni Inday. Pasaylo ako ninyo. Hari!
Pila na ba ko kabuan din sa prisuhan? Human ko doawa makausan ni Vanessa. Wala siyang balik pa. Brad, Ano sa'yo, Toyo? pila kabuhan na tang nag-uban din sa silda, pero sa tanan nga niya din Ikaw rin ako nabantayan nga wag yun makig-abi-abi sa tong kaubanan. Kinahanglan di. Human ako, anak. Tagam na ko gami ko. Kunya, mangunayra. May pagwa. Prehas ta sa una, Brad. Yun sab ko sa pila kasimana na ko din ispesuhan. Dili lang Brad, suwais pagbasa. Ila-ilaha ang atong buhing Ginoo. Ang iyang mga pulong. Ang iyang mga saad. Suway lang. Samtang maglingkod ka rin sa suok. Suway na sa pagbasa. Ibilin ko rin mo, Brad, ha? Aron nga may ikauban ka. Lucas, Kapitulo 6, versikulo 37. Ayaw kamo paghukom sa inyong isig katao, ug kamo dili hukman sa Dios. Ayaw pakasada ang uban, ug kamo dili pakasadon. Pasayloas sila, ug kamo usab pasayloon. Brad, nalipay ko nga mihatag kaghigayon sa pagbasa niya ng balaang libro. May higayon pagkaalang ako. Makapasaylo pa ka siya sa tanang mga sa na akong nahimo. Wa pa ako kalimti sa Ginoo. Sama sa paghikalimot sa pamilya nako. Pangayo kamo hatagan. Pangita kamo, ug kamo makakaplag. Pagtuktok kamo, ug ablihan ang pultahan. Lucas, Kapitulo 11, versikulo 9 nga to sa 10. Magmisa karon si Father Josue Cadorna. Gusto ka bang mutambong? Uba na mong mga nahisala aga karnero? Apan, nakakaplag na sa husto nga dalan, pinaagi sa mga pulong sa atong buhing Ginoo. Ha? Nahumana ang misa, Brad. May salo-salo ta nga gamay uban sa atong mga mahal sa kinabuhi. Dugay na akong ikalimtan sa kong asawa. Brad, uban na mo. May pamilya ka, uban na mo. Salamat, Brad. Arya, bro. May bisita ka. Ha? Bisita? May bisita ko. Harry? Oh. Vanessa. Vanessa, niya ka. Niya ka. Og dili kay ako lang. Niya usab ang atong anak. Hindi, Lindel. Hindi.
Buhi ka. Buhi ka. Diyos ko. Dagang salamat. Dagang salamat. Magpaabot ni sa imong pagbalik ka na mo. Dili mi pulaan sa pagpaabot ni mo, Harry. Diyos ko. Dagang salamat. Ang kalungkutang nadarama may lunas pa. Liwanag ay Lucas Kapitulo 22, versikulo 32. Ayaw kahadlok, gamayng panon, kay ang inyong amahan nahimuot sa paghatag kaninyo sa gingharian. Ug dinhi mangigala natapos sila itong sugilanon nga naguluhan, buhi nga Ginoo. Kini maong sugilanon gisuwat ni Martis Parba Albores, ug ubos sa direksyon ni June Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, recording editor Randy Tayad, sound man Aldwin Nacurda. Ug ani ang mga artista naghatag kinabuhi natong sugilanon sa papel ni Harry, Randy Padayaw Susong, Vanessa, Teresa Tirul Surya, sa papel sa kaadik Janjan Lara, o sa papel ni Lindel, Ingrid Miss Ay Vertunaso, inabagan ni Jumel Arizo. Sangan sa RMN Production Center, kiningin nyo higala sa kahanginan Joel Bensi manamilit ug muingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakiguban kanamo. Tatak, RMN. Tanawa! O sunugan ninyo iyong harap! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya, kabangalan! Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi ug sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Nazaret, si imong tuyo ka na mo. Miyagi ka ba? Aron si paglaglag ka na mo? Naibaw ko kung kinsa ka. Naibaw ko na mo. Paghilom yawa. Gimantuan ko ikaw sa pagawas gikan sa lawas sa tao. Gawas sa iyong lawas. Nakagawas na ang yawa sa iyong lawas. Uy! Uso yung pagkabas mo, Teddy! Nung nasa igahom sa paghihilid sa yawa! Ang RMN miduyog sa Kristohanong nga pagbalaan sa Semana Santa.
pamalandungin ninyo ang Ebanghelyo ni San Mateo. Ato ka nababasa sa Biblia diha sa Mateo, Kapitulo 18, versikulo 21 hangtod sa 35. Ug sa samang higayon mabasa usab sa Juan, Kapitulo 4, versikulo 5 hangtod sa 42. Unya miduol si Pedro kang Hesus ug nangutan na, Ginoo, kung ang akong igsuon kanunay nga makasala kanako, hangtod kapila ko man siya pasiluon. Kapito ba? Si Hesus mitubag, dili kay kapitura, kundili kapituan kapito. Kay ilawom sa pagmando sa Dios, ang kahimtang sama sa usa ka hari nga naghusay sa mga utang sa iya mga sulugoon. Sa diyang nagsugod siya sa paghusay, gidangat to kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyag dako kayong kantidad. Wa siya igong ikabayad sa iyang utang. Busa misugo ang iyang agawon nga ibaligya siya, lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon sa atubangan sa iyang agawon ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw intawon ako apikiha, kay mobayad raon niya ako sa tanan akong utang. Naluoy kaniya ang agawon busa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iya kining gipalakaw. Milakaw kining maong sulugoon ug gikasugat niya ang usa sa iya mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniya og gamay ra kaayong kantidad. Iya dayon kining gilabni, gituok ug giingnan, bayaray nako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod ug nagpakiluoy kaniya, ayaw intawon akong apikiha, kay mobayad raon niya ko nimo. Ang panuha siya mosugot. Gipapreso hinuon niya kini hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo. Nagadto sila sa iyang agawon o gisuginlan nila siya sa tanan. Busa gipatawag sa agawon ang sulugoon o giingnan, wa kay puangod. Gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon sa mga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agawon ug gipapreso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. Ug gitapos ni Hesus ang sambingay sa pag-ingon. Ingon sab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga tuwa sa langit, kung dili mo pasaylo sa inyong isig katao sa kinasingkasing gayot. Sa kamingawan, ako naglatagaw, karnero nga nahisala, layo sa panon, walay magbalantay, walay nagamuma, sa katalagman, ako nag-inusara. Apan ang grasya sa Dios, nagdanag ka nako. Duyog sa tong pagpamalandong sa mga pagpasakit o kamatayon ni Ginoong Hesukristo sa krus, ang RMN drama muyukbo ning balaang mga adlaw sa Kwaresma. Ug tungod nini, among idalit kaninyo kining pinalahi nga sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero ug ubo sa direksyon ni Jennifer Dato Minyosa. Anak nga nahisalag. Mga tunog, bato, akong naagian, mga gutom ug kauhaw, akong jayanto, walay dalang panan, walay... Salamat kay nakontak na taka, Jeric, anak. Unsam dito yun mo na ako, Mama Josefa. Taod-taod namang kangwa na yun mo pating out din his bahay dong.
Pauli na in town dire. Di lagi ko maki, musurok ang akong dugo nga makakita sa kumayong laking maguwang. Jeric. Visit siya sa akong kinabuhi, ma. Nak, Jeric. Ayaw pagdumot sa imong igsuon. Wa man siya sa ni mo. Gihimo lang niya ang unsa insakto ngan nga usa siya katinugyanan sa balaod. Power tripping ang gibuhat ako, ma. Kaya lagi, daan naman siya nga may kasuko na ko. Nasayop ka, Jeric. Dili ingon ni Ana ang imong igsuon. Sayod ka, gyud, nga may ligon siyang prinsipyo nga gibarugan. Prinsipyo ba eh? Bot-bota na niya. Jeric. Nagminyo mo lagi na sila Christine nga wagid mo respetar o pahibaw na ko. Bisag kahibaw ko siya nga. Naara ko nakatambay sa kong mga barkada. Sa huwi sabto sila nagpakasal, Tong. Asas! Ano lang ba? Imo pa mong ginapanalipdan eh. Ikaw ra yun ang nagtukol sa imong makuwang. Samtang siya, naghandom nga mo pauli ka na untangan sa ato, anak. Gikumbinser ko siya, Manoy. Apan dili na yun siya mamati panako. Josefa. Father Erasmo, Manoy. Ipasaylo naman unta siya sa iyang makuwang. Apan siya lang yun mo ikahi-kayog o. Josefa, bato nilang yun kanunay ang mayong mithi isip o sa kamayong ginikanan ngadto sa imong mga anak. Sama sa atong amahan nga anaa sa langit. Oh, Father Erasmo, Manoy. Ang atong Diyos sa langit, amahan nato siya. Nagpagkaamahan siya natong tanang mga tao sa kalibutan, nga dili gani maayo nga maghukom kita sa atong kaugalingon nga matarong, ni magtumpo kita sa uban nga dautan. Manoy Erasmo. Naa siya nga nagtanaw kanatong tanan, dinhi babaw sa kalibutan. Ug siya lang ang nasayod. Kung nagpakabuhi bakitang matarong o dautan, kinakita maniha kung unsa ang anaa sa tong kasing-kasing o kunahuna, kung nasibo ba kini sa atong mga binuhatan. Father Erasmo. Bahin sa akong pag-umangkon nga si Pancho. Husto siya nga dali kayong mihatag sa iyang pasaylo, sa iyang manghod, nga ato maisip nga makasasa. Kaya nakasama kini kaniya. Kana nagtimaan lang nga bukas kanunay ang iyang kasing-kasing sa paghatag sa iyang gugma ngadto sa manghod niini ug halapad ang iyang panabot sa mga sitwasyon nga usahay lisod nga sabton sa uban. Ang pagpasaylo mao ang labing lisod nga ikahatag sa tao niining panahona karon nga mas tipatigbabaw pa ang gahom sa garbo nga wa na sa hustong lugar. Manoy. Nipahitakdo kini sa teksto diha sa balaang kasulatan. Sa dihang midool si Pedro kang Hesus ug nangutana, Ginoo, kung ang akong igsuon kanunay nga makasala ka nako, hangtod kapila ko man siya pasayloon. Kapito ba? Apan si Hesus mitubag, dili kay kapito ra kundili kapituan kapito. Pero tigil rin mong laguta sa mga igsuon nga parakbay? Oo bay. Kay unom kabuwan kong nag-antosod sa presuhan.
Kay iya kong gipasagdan niya itong nalambigit ko sa kasong pagpanulis. Bay, Derek. Pulis ko siya. Unya, nag-aako siya nga mabilanggo ko sud atong maong gidugayon. Unya, tuwa naman siya nagasahin sa Manila. Kau ba ng pulis nga mo'y nagpadakop ni mo? Gusto ka? Inigtaak nilang dining dapita? Birahan na to sila? Oh. Ha? Sulti lang! Parang natagbaw ka sa mong kasuko? Kuan, bay. Di na sa tingali ng nana. Suko ko. Naglagot ko. Pero di sad maayo nga, musang ko sa ingon ana eh. Lagi ba? Pagsulti lang kung interesado ka nga, ipaagi na itong brutal nga pagabuhat. Kay, tahugan din na itong bakap. Gikan sa mga barkada na itong nga, padigo padunot. Kalois Ginoo, nakadesisyon na gyud ang atong karikuan. Kadto na tamasahin sa atong dapit, Sir Lot. Gusto ka, Sir Pancho. May dito kay duol sa atong pamilya. Kinanglan sab na akong barugan ang akong pagkabana ni Christine. Mao na. Kay human mo gikasal sa huwis. Dang tanaw duha ka semana. Dungan man ta nga giasayan sa Inspector Weight Division kini sa Kampo Krami. Bitaw, mao gyud, Sir Lot. Yeah, saban. Ready na ka alang sa lain na itong assignments? Balik nga to sa atong dapit? Oo. Ready na kayo, Sir Lot. Gang Pancho, mayong pag-abot balik ini atong dapit, Gang. Gimingaw kay ko nimo. Salamat, Gang Christine. Gimingaw na sab kay ko nimo, Gang. Ma, paminasabay ko, ma. Josefa. Taga-santo, kaluyan ka sa Diyos, Pancho. Si Jerry, kumusta? May balita ka ba niya, ma? Pancho. Ako, ma. Wala ko'y balita ba niya, ma Josefa. Kay giputol naman niya. Ang tanang koneksyon na mo, aron di nagdadnako siya makontak. Gusto siyang magkinaog kalingon. Kay dili man siya magpatambak. Puno sa kasuko ang iyang kasing-kasing. Ug nasanapan na sa kasilag nga dili makatarunghanon ang kinatibukan niyang pagkatao. Andang pagyapon kong mapasaylo sa akong manghud, ma. Ako pagyapon ang iyang Manoy Pancho. Nga andam siyang protektahan. Bisan ugwa niya isabti ka na mahina. Pancho. Kadaghan na siya nakasa. Pero kadaghan usab kong hanihatag niya sa akong pasaylo. Ug kanunay na ko siyang gisabot. Nabalik naman sa dahing duha nga mga banggiitan nga mga parakbay. Ang imong Manoy, Sir Pancho, o gatong nagdakop ni mo nga Sir Lot. Iyay, amag na sa tani sa itong mga rakit, bay. Mas labing maayo. Aron ipakita na ko sa kong maguwang kung unsa na ko kahinog karon sa akong mga diskarte sa karnaping. Kuno? Buraki! Biragi! Alang niya kining akong pagka-carnap king karon, by Marshal. Ya, sa sunod na itong operasyon, bay. Ipatawag sila si Boss Leo o Boss Nato. Areglado, bay Jerry.
mo, Bay Marshal? Nagugod na itong mga pulis, bay. Isigihan na natin nagtira, bay. Sila mga armas. Katapusan na ganyan na ito, bay, Jeric. Kita mo, boss. Di agad-sihon ta. Focus na sa pagpangitag paagi aron. Dili na ma-intercept sa posibleng mga checkpoints nga nag-atang na karon na to. Asam na tapaingunan ni bay. Ako na lagi bahala. Bay Marshal! Bay! Ay, Jeric. Bay! Ay, kuko. Bay Marshal! Bay! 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 Wala siya maglihok. Mituay na ang iyang o. Bay Marshal! Bay! Sir, ako si Leo. Tao ko sa Carnap King. Sir, ako sab si Nato. Tao sab ko sa Carnap King. Sila bang sakay sa kutsi nga gigukod sa mong mga operatiba? Oo, sir. Nga idara naman mo. Idara naman sab ka ng Carnap King? Dili, sir. Kinsa ka na siya? Unsay kumpletong pangalan ng Salvais? Bendisyon niyo ako, Padre. Kaya ako makasasala. Kadiyot. Mahimo ba ni mong tangtangon ka ng kaon ni mo nga gipayong-yung? Oo. Kadiyot. Jeric, pag umangkon ko, ikaw yun kini. Ihatag ka na ko ang imong bendisyon. Father Erasmo. Tio. Kaya di na ko magdugay ng kalibutan. Ayaw pagpagkawa sa imong paglaom. Kay bisan og makasasa ka, Jeric, apan usa ka sa gipakamatyan ni Ginoong Hesukristo sa krus. Itugihan mo lang kaniya ang imong mga sa ug maangkon mo ang kapasayloan. Uway na. Padre Erasmo. Wa na'y lunas sa katilingban ang sama ka na kung naulipon sa kadawtan. Og ilabi nang wa na ko'y lunas sa atong pamilya. Mahinungdanon alang sa Ginoo ang pagkaplag sa karnero nga nahisalaag. Aron siya itipon sa bagang panon ug siya isipon nga bag-o na diha sa pagtuo. Kay ang sa gipasaylo na ug ang kalapasan gipapas na pinaagi sa iyang kamatayon diha niya ng balabag sa bukid sa Golgota nga gitawag og dapit sa kalabira. Tataw ka na natong mabasa diha sa balaang kasulatan sa Mateo 27:33 ug Juan 19:17. Father Erasmo. Jeric, gipakamatian ka sa atong Ginoo pinaagi sa pag-ula sa hamili niyang dugo. Ang buhaton mo lang mao ang paghinulsol ug ang pagdawat ni Ginoong Hesus nga mao ang Kristo sa imong kinabuhi. Itugihan kaniya ang tanan. Tio, dawata ang kapasayloan nga gikan sa Ginoo ug ang pasalig sa pasaylo maimo hangtod sa hangtod. Jeric, dawaton ko. Oo, dawaton ko, Father. Ikaw ang karnero nga nahisalaag.
ang ipangita sa magbalantay nga mas si Kristo Jesus. Ikalipay niya ang imong pagbalik. Tipon sa bagang panon sa mga linuwas nga katawhan sa Dios, kay kahimuot ka na sa magbubuhat. Sir, kumpirmado nga patay na ang tuong kamot sa Carnap King. Gingalan og marsyal. Apa nag-eskapo pag yun ang ilang leader. Kinsa magiging ka nang notadong Carnap King. Unsay background na ng tawhana, Sir Lord? Siya ang may isuon, sir. Si Jeric. Unsa? Si Jeric? Ang akong manghod, mao ang notadong Carnap King. Amoy utok sa sunod-sunod nga karnaping incident. Dinhi ning atong syudad ug probinsya. Imo ba kung mapasaylaw? Ug imo sa kong madawat, Adel? Matinud-anon ko sa kong pagmahali mo, Jeric. Andam ta ka nga tabangan, uban ni Father Erasmo. Salamat, Adel. Inaot nga makapaabot ka na ako. Paaboton ta ka, Jeric. Oh. Padong na dinhi ang maguwang mong pulis. Aron sa pagkuha kanimo, Jeric. Kauban ang inyong inahan. Salamat, Tiyo. Andam na ko nga magbayad sa kong mga saha nga nahimo. Wa ko makasabot sa kong kibati karon, Pancho. Hasta po ko, mahusay pa. Nabisan og dakpunon ng akong manghod. Pero, kampanti kay ko. Galuwas siya. Ilabi na kayo naghinulsol na siya sa iyang mga saha nga nahimo. Dako sabang akong pasalamat ni Adel. Kay wa gyud siya mo piha ni Jeric. Naapaghihapon siya isip buutan nga hinikukma. Wa man gud kawag tangis paglaom si Adel. Nga mausap pa kuno si Jeric. Ug mauna kini karon ang tubag sa iyang mga pag-ampo. Pasaylo ako ninyo, Manoy Pancho. Mama Josefa. Wakay saha na ko nga akong gitipigan, Jeric. Ang tanan, gitugyan ko sa Ginoo. Uban ang akong pasaylo. Mauusab ako, Jeric. Inahan ko sa kanunay. Nga nagmahal ka ninyo nga akong mga anak.
sa gugma nga dili masukod ug way kondisyon. Hinaot pa unta nga kung atuan na unya kasod sa bilangguan aron magbayad sa imong mga sa nga nahimo. Hinumdumi kanunay nga ni akin ang imong inahan. Dili magpasagad kanimo. Ayaw sa kalimot. Nga ni Arko, nga imong igsuon. Wa yun mo buhi kanimo. Bisan makausa. Apan ang balaod. Balaod gayod. Angay mo gyud kining atubangon. Ginoo, dili unta kami biyaan sa imong grasya. Kay pinaagi ni ini mahimo kaming madasigon sa pag-alagad kanimo ug maangkon kanunay ang imong panabang. Padawata kami sa imong pasaylo aron makadapod unta kami sa kalipay sa panag-uli sa uban. Ug nga pinaagi ni ana makakat-on unta kami sa pagpasaylo ug pagsinabtanay sa usag-usa. Himoa kaming gawas nun sa pagpuyo sa kahapsay ug kalinaw. Langit nung amahan, himoa kami makalahutay diha sa imong gugma ug kaluoy ug tabangi kami nga makapangayo ug pasaylo sa uban. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa kamingawan, ako naglatagaw, karnero nga nahisalag, layo sa panon, walay magbalantay, walay nagamuma, sa katalagman, ako nag-inusara. Buhat nga tawhanon ang pagpakasalan, apan balaanon ang paghatag og pasaylo. Way perfecto kanato nga ning kinabuhi. Kitang tanan mga sukli sa kasalanan nga nahimo sa una natong ginikanan. Ug dili natapos ang atong sulilanon agi og pahaom ning atong pagpamalandong sa Semana Santa. Anak nga nahisalaan. Sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero ug ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Menyosa, spinner Ariel Mangkao, recording and audio editor Lloyd Gabiana, soundman Ricky Porsuil Garing. Og mga higala, sa di pa kami manamilit kaninyo aniya naghatag kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Jeric, Jeffrey Gabonada, Josefa, Marites Albores, Christine, Ingrid Vertudaso, Marshall, Aldwin Dacorda, Pancho, Oji Kumpuk Rakasa, Father Erasmo Marvin Caballero, Adele, Jennifer Dato Menyosa, Lieutenant Lot, Ricky Bangis Garing. Hangtod na lang sa sunod higayon, kinihigalas kanginan Ray Arellano mingon kaninyo, ang Ginoo mag-auban ka na ito kanunay. Walay na nag-iya ni ato, iya kong gipangita dito sa kamingawan nga mamingaw, ug sa iyang gugma, ako gikuha niya. DYHP RMN Cebu, the official... Tanawa! Og sunugan ninyong iyong... Tanawa! Og sunugan ninyong iyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon! Kay siya nagpakaanak sa Diyos! Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasa ni Jesus! Tanawa kamahalan, maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napaumod siya, kabangalan! Bangon! Bangon! Bangon!
Ang Pagbalaan sa Semana Santa. Magkutudlo, bukuyog ko ni mo bisan asa ka mo adto. Ang mga milo may taguanan ug ang mga langgam may mga salak. Apan walay kaigdaan ug kapahulayan ang anak sa tao. Ikaw, sunod ka na ko. Ginoo, muuliw na ko aron sa paglubog sa akong amahan. Pasagdi ang mga patay nga maglubog sa ilang mga minatay. Apan ikaw, lakaw ug iwali ang paghari sa Dios. Musunod ako kanimo. Apan tuguti una ko sa pagpauli aron manamilit sa akong banay. Mateo Kapitulo 6, versikulo 15. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan, nga atua sa langit. Agig pagbalaan ning Semana Santa, ang RMN Production Center. Mudalit kaninyo ning pinalahi nga sugilanon nga atong gipaom ning adlaw sa pagpamalandong. I used to float, now I just fall down. I used to know, but I'm not sure now what I was made for. May mga sala sa atong isig katao nga lisod kaayo natong pasayloon. Hangtod asa ko tuba nga patig-ahon mo ang imong kasing-kasing sa pagpasaylo. Ideal, looked so alive. Turns out I'm not real, just some. Mga kasama, ani akining sugilanon nga sinuwat ni Teresa Tirol. Sugilanon nga naguluhan. Hangtod sa kamatayon. Hello! Ni anak ko! Oh! Anong sad na ng face ni Mama? Papa George, kiaway ni mo? Wa, uy. Ay, naon sa kaman, di ay pamila. Wa, uy. Ay, ihag si Mama pa. Nagmitag naghag si Mama usahay. Dali, be. Naon sa man ka? Ikis pa. Ikis pa yun, be. Okay na ka. Mo giniganahan ako niyong duha ba? Ideal gid mo na akong couple. Mo kon maminyo gani ko man, no? Mangita gid ko og sama kang papa. Tana, oy, mga unata. Nakaluto naman ko. Wow! O sige, luto ni Mama. Ang paborito ninyong duha ni Papa ni mo, sinigang. Ay, wow! Sinigang! Pinagagitang Mama pa, no? Oo. Maong love gyud kayo nako ni si mama nimo. Ay, gikilig si Mama. Bata na dayon. Tilawan na to ang giluto ni Mama. Sure ko, samot ka ma-in love ni Mama. Kadiyot. Ay, ngano kialsa mo ko ni mo, George? Aron di na ka mahago og lakaw paingon sa kusina. Ay! Kamu na gid, Papa. Parang bagong kasal lang, ha? Papa, oh, may kayo mo dahan ni Mama mag-alsa. Good night, Ma, Pa. Sa akong kwarto na lang ko magtuon kay madisturbo ko din sa gitanan niya sa TV ko. Ay, pagun na lang ni nato, nak. Kay gusto na sab ko mo pahuway sa kwarto. Ay, dili naman. Have your moments together ni Papa while watching TV. Sa kwarto na lang ko. May buhaton pasit ko. Sige, nak. Good night.
Good night, pa. Good night, Nak. Oh. Salamat kay sa iyong nisod sa iyang kwarto. Mulakaw na sab ka. Maglalis na ba sabta nga wa na sa atong atubangan si Elaine? Pamila. Sa gihapon, muuli ra ko sa dili pa mamata si Elaine. Ikaw na may baw kon mangutan na siya. Sige, ato na ko. Ginoo ko. Kabugat na sa kong kipati. Ingon sa dili ko na maantos nga itako ang tanan kang Elaine. Ay, Diyos ko. Lamdagi ko sa angayan kong buhaton. Magkadawat lang unta si Elaine sa sitwasyon kung mahibaw siya. Buntag naman di ay. Mabangon ako. Kaya base na si Mama's kusina. Asa pa man ni siya, we? Nawa pa man gisin ang akong gichat niya. Kung tawagan sa ako, masuko na sabi siya. Ang akong makamata na... Good morning, Ma. Celine, taguan akong cellphone. Nak! Humutagad si Makiluto, Ma. Si Papa. Oh. Pa! Agikan lagi kas gawas. Di lagi kagikan sa kwarto ninyo ni Mama. May gitanaw lang ko sa likod sa bahay. Ang gitanom na kong kamunggay kung nabuhi ba? Ma, maligo sa ako haos ako mukaon. O nalang mo kaon si Papa para may moments mo. Sige, Nak. Lugay ka na uli. Lugay kong nakamata. Church, naglisod na ko. Ikaw rin naglisod-lisod sa imong kagalingon. Giingnan ta na Pero dito. si Elaine... Takot na si Elaine. Makasabot na. Di ko gustong maapektahan ang pagtuon ni Elaine. Ay, sus. Katarungan na lang ka na nimo. Pero ang tinuod gusto lang yun kang muanhi pa ko ninyo. Nagpaabot pa kang mausab ang akong nauna. Dili na, Pamila. Kung naglisod ka man aning atong sitwasyon, labaw na ko. Ang hatagan na natong katapusan kining atong pagpakaaron ingnon sa atubangan ni Elaine. George. Kung makalakaw na ang atong anak padung sa eskwelahan, manghipos ko sa akong mga butang. Usa? George, please. Dili na ba ay pwede? Pamila, maglalis pa bataan, ha? Si Elaine. George. Nahurot naman ang shampoo. Please, kumabi. Oo, anak. Kaniyot lang. Nanagin mong shampoo na ko. Sorry, Ma. Nakasubo na hinuon ko di mo. Makasugod na magugog panabon. Basa na ko, maong... Ma? Nagila ka? Ha? Sa bumpay ni nga akong gihiwa, nak. Thank you, Anima. Love you. Ginoo ko. Mausap lang ang tungon-una ni George.
Di lugar lang ko palihugan ng gate nga puwadong. Litin ako dong, oh. Kadiyat lang ha, kay ikanaog ko na ning ako mga kinumpra. Okay na dong, salamat. Hoy, Maring. Asa dito larga si George? Ha? Utsay? Mura lagi itong dagal sa balutan. Daghan kay Segida. May computer pa man gani? Unsa? Kinuo ko. Oy! Oy, Maring! Ang imong kinumpra, oy, imo naman yung gibiyaan! Lo, naunsa man to? George! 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 Wala tuod ang iyang computer diri sa sala. George! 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 Nagkatang ang mga butang din ug ang aparador si mga sinina. Abli na ugwa ng iyang mga gamit. George! George ka naman! George! Ma? Elaine! Anak! Ni Ana nagdakikat sa eskwelahan. Unsa ni Apo? Ano nakila ka? Huwag na Ma, naon sa maning kwarto niyo ni Papa? Anak! Ibiyaan at ang Papa ni mo, Day. Unsa? Ma, unsa gibiyaan? O ako makasabot? Asa man di si Papa, ha? Ma? Asa si Papa? Paminaw, Elaine. O ginaot nga imo ming masabtan. Dili na tinuod, Ma. Dili na mahimo ni Papa na to. Si Papa ang idol na ko nga lalaki, Ma. Dili na mabuhat ni Papa. Nagtubo-tubo ka lang, diba? Okay naman mo, diba? Sige, kaingon ko na. Gitago lang na mo ang tanan ni mo tungod sa akong hangyo. Aron dili ka maapitahan. Apan parehas naming Papa di mo gagipagkapoy sa mong pagpakaronig noon. Dili ni angay mahitabo. O, dili, Ma. Hindi kinahanglan ko ni Papa. Elaine! Elaine, nak! Elaine! Wala kinang ako kikot. Elaine! Yan ang mga maninita mo sa kong parents. Dili ko gusto ko magkabuhag sila. Dili. The number you have dialed is either unavailable or call which area. Please try your call later. Hindi na makontak si Papa. Salamat ka ng aplikan. Hindi mo ako mag-asa nga lugar gani ato si Papa, Ma. May nahibawaan ka, Ma. Sultihi ko. Kayong dili na ko'y kasulti si Papa mo. Anda kong skwela. Usa, kinuha ko na mo na. Kayo nagbuhat ka. Asa lagi si Papa, Ma? Elaine. Kalihat lang. Si Papa. Pa? Unsay gibuhat nimo din eh.
Ngano nakatultol ka din eh? Si mama ang nagsulti na ako. Dili man lang ko ni magpadayo nun. Papa George! At sa itong mga toys! Atuan si ate ni mo, Arlene. Basituan niya. Ate Arlene! At sa itong mga toys! Mansibot di pasabot ini ba? May lain akong pamilya, Elaine. Dugay na. Kung unsa may gisulti ni mama nimo, diha ka nimo. Tinuod ang tanan. Ganun pa. Ganun. Biya na, Elaine. Kay basi mo abot na ang bag-o na kong asawa. Makita ka niya. So, basta pa ka man napakasbatiyo sa imong kabit. Isa na ako kay mong anak. Sakit tagod pa. Gano pa. Hindi ini magkuhag sa mama ni mo. Mauli na. Luwi kay sa mama. Sige na lang hilak sa bay. Nahibaw lang imong inahan. Nga di na siya ang akong gimahal. May bag-o na kong gimahal o may bag-o na kong pamilya. Maulakaw na. Ayaw na gid og balik pa din kundi ka gusto nga masuko ko nimo. Pa! Mabaluoy ka na mo ni mama. Ayaw ni biwata na mo. Di ka ba magkasabot, Elaine? Ginambiya na. Ug ayaw na ko niyong huna-hunaa. Wala ko makinahanglan ninyo. Lakaw na. Papa George! Papa! Papa! Kaon, anak. Kay basig maliit ka sa eskwelahan. Nak? Anak, Elaine. Ayaw ka bala ka, ma. Dili na ako gubon akong kaugmaon tungkol lang si buhat ni Papa. Ipakita na ko niya. Nakaya ra nato bisan ugwa siya. Kinahanglan magtinabangay tama. Ikaw, Sat. Nahibaw ko dili ni sayon alang nimo. Tabangi ang imong kaugalingon, ma. Makaya ra lagi din nato. Ayaw lang ko pakita nga luya ka. Kay ikaluya sa nanak ko. Elaine. Anak. Pero kalingon ni mo, ma. Nakaya ni mo ang ginugayon nga gituntok ang Papa. Wa ko mahibaw kundi ikagikan sa maong kusog. Tungod kay mahal ko kayo ang imong amahan. Saludo ko ni mo, ma. Kung si Papa ang akong kihimong idol, tungod sa iyong ipakitang piki nga pagmahal na to. Karon, ikaw na nga akong idol, ma. Gusto ko mahimong sama ni mo kalikon. Lisod kayo na, ma. Pero kailangan ako. Kaya wala nila ay magtinabangay ng higayon akong tikitan na lang, Mama Pamela. I love you, ma. Mula pusto, ma. Mauman ko sa kong pag-eskwela. Kung di kinahanglan nga magtrabaho ko sa mag-eskwela, kaya wala si Papa, buhaton ko ka na. Ipakita na to kang Papa nga makabarog tabisan o buhat na siya.
Congratulations, anak! Nagkahuman ka na gid sa college sa imong kaugalingong pagpaningkamo. Salamat sa suporta, ma. Gikan ka ron. Dili na ka manarbaho. Pahuway ka na, ma. Ako na bahala sa tanan. Salamat, anak. Eileen. Ma? Mani, anak ko, ma! Ay. Paamin ako, ma. Nadugay ko mo, traffic kaayong. Oh. Elaine, nak. O sige, buhat na nitawhan na din eh. Elaine. Anak. Ayaw pagtuol ako! Elaine. O gayo ko tawag ang anak. Kaya kinagputula na so ka nagibiyaan minimong mama. Ma. Elaine. Nak. O si buti pa sa buti ni ma, ha? Mas maayos sigurong unya na ta magsulti. Kanang mo kalma ka. Ah, dili, ma! Gusto kong tubag-karon-karon dayon aron mahibaw ko kung nanong niya na sila dinhi uban sa iyang imong mga igsuon. Akong mga igsuon? Igsuon mo sila sa imong amahan, day. Og midangop sila nato kay wa na ang ilang inahan. Unsa buting yung pasapot? Patay na si Jennifer. Nga lang inahan. Og di na ko kaya nga ako'y mo ati Manila. Kay mga gagmay pa sila. Og may gipamati sab ko. Oh, wow! Og si buti yung ipasabot, ma. Ikiyang pati manon siya mga anak siyang kabit. Wow! Grabe na gini mo kabagag naong tawhana ka. Way kabutangan sa kabaga sa imong naong. Gusto na! Elaine, bisan pa sa gibuhat sa imong amahan nato, apat amahan mo paghihapon siya, og ako siyang bana. Buot mong ipasabot, ma? Gadawat rin mo nga mabalik si Papa dinhi sa ato? O ba ining ang mga anak sa pagpakasaha? Nak. Kung makadawat ka nila, ma, kinagpaulipon ka magod sa buwisit mong gugma ni Papa, ako dili! Dili na ko kaya gikauban sa namatag adlaw din sa bay. Mong ako'y mapahawa din eh. Ayaw! Elaine! Elaine, anak! Elaine! Elaine, anak! Asa ka? Nanukdahan mong imong mga gamit. Nadungog din mong akong tubag, anak, ma. Ayaw ka bala ka. Ako paghihapon ang bahala sa mga panginahanglan. Apanong tapadunggon ko ni mo nga ni-apil pagkaon sa kung hinaguan ka ng mga buset nga imong gidawat din sa bay. Murag may sobra ka, Elaine. Dili na kini ikaw. Gihimo ka ng mga tawhana nga mayngon ini, ma. Hangtod sa akong kamatayon, kasilagan ko siya. Elaine! Nak! Elaine! Elaine! Ano siya maminaw na ako? Elaine! Bisa man ni nanawag. Okay, kadlaon pa man di ay. Kitsa man ni. Oh, si Mama. Nga nanawag man ni siya ni mga oras, ha? Bago pa man ko lang kapadaan niya siyang allowance o para siya maintenance nga tambal. Hello, Ma. Elaine, nak. Nakidaan na mo karon si Papa ni mo diri sa ospital. Unsa? Nak, bisag karon lang. Ara amis ospital, nak. Kay basi, dili na
Naon sa man na siya? Uy, kag iyang heart. Kalit lang siya nalupog sa bahay kaniya. Dugay na niyang gisulti na ako nga. Delikado na ang iyang kahimtang. At tunga pa sila madto sa bahay. Operahanan unta siya. Apan, wa na siya magpa-opera tungod kay dakong kantidad ang gikinahanglan siyang operasyon. Gipanugon yan ako nga. At imanon ko ang iyang mga anak. Diyang patay na ang inahan sa ilang mga anak. Ang ilang mga anak lang. Apan di sab ko makatugot nga ang mga anak lang niya ang akong dawaton. Kay mas nagkinahanglan siya sa akong pag-atiman. Ma. Nak, hangyo ko lang. Kalimtan na lang nato ang tanan. Gusto na. Iko na. Wa ka ba kapuya nga pirmi na lang kang bation o kasuko sa imong amahan? Pasaluan na lang siya, nak. Ngayon dali naman kayo ko nakapasaylo ni Papa, Ma. Kitang tanan masayop man gyud. Way perpekto na to. O kung nakapasaylo man nato ang Ginoo sa atong mga kasaypanan, kita pa ba ka? Dili pa na ko kaya, Ma. Sige. Gitumanan natin kasi mong gusto nga moanhi ko din sa ospital. Aron makakita ko niya. O basin, mauna kini ang katapusang higayon nga makita ko siya. Igo na siguro. Elaine. Adto na ko. Anak. Elaine. Asaylo ako. Anak. Gusto lang kong mahibaw ka. Nga proud kayo ko nimo. Sa akong pagkuha. Na imong responsable ka. Nakauman ka sa imong pag-eskwela. Sa kagalingon di mo panikamot o giatiman mo ang imong inahan. Gawa na ko mabuhat isip bana. Malipayon kong nakita kang nagmalampuson. O natuman mo ang imong mga pangandoy nga wa ko. O gusto kong kunwanaw ni ako. Mosab na itudlo ni mo sa imong mga manghod. Anyo ko lang. Bisan hatagan ng kunimo. Katapos ang higayon. Bisan sa hamubo lang ang higayon. Makabawi ko. Diyan mo sa di pagkumawa din sa kalibutan. Kiangkon ko ang akong mga kasaypanan. Dawata na ang pagpangayon ako. Pasaylo ni mo, anak. Pasaylo ako sa akong mga pagkuwang kanipo. Diligid ko kayo mo. Elaine! Elaine, nak! Elaine! Mamatay na lang tingali ko nga di ko mapasaylo sa atong anak pamilya. George! Karoon na lang. Karoon na lang siya mo balik. Karoon nga nakalisod na si tungod siya binuhatan. O magbilit pagod siya na mo ni mamang problema kung mawa na o niya siya. Nisabot lang akong kalagot.
nasaktan. Ginaglagot man unta ko niya. Ubiyan ako din. Basi mausap pag ako una-una. Tita, lami ang imong food nga giluto. Salamat, tita. Thank you, tita. Welcome. Panghugasin ang kinaan ninyo, ha? Kay pakanon ko na si Papa ninyo. Yes, tita. George, nanang imong pagkaon. Akong i-elevate ang imong unlan, ha? Aron mahungitan ta ka. Dali, be. Oops. Nganong kahit naman ni siya? Bugnaw na siya. George? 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 Pasaylo ako. Nabisi ko katiman sa luhan ni mo ka mga anak. Wa man lang ko sa imong kilinan dihang ibawian ka na sa hinuhuman mo kinabuhi. George! Ag-ayo-ayo sa imong panaw, George. Ako na'y mangayog pasaylo. Ngahangtod din sa imong lupong. Huwag yun magpakita sa ilim. Pasensya ka na kung bato kasing-kasing ang atong anak alang nimo. Bahoy sa dayon. Ayaw ka malaka sa duha mo ka mga anak. Ako na'y mahibaon nila. Patayon si mong panaw. Adto nami. Tuwan ang sakyan ng Papa. Maduol ako siyang lubong. Pa George! Pasilo ako. Hiyo ako mahatag ni wag ako pasaylo tiyang buhit ko pa. Pasilo ako nabutaan ko sa kong nakong pagdubot ni mo. Pasilo ako pa. Mahimong uway na ang tanan. Manhinaot nga mandawat pa ni mong akong pasaylo. Ang mga kasing-kasing nga sobrang napasakitan, lisod nga makapasaylo. Apan hinaot, ning adlaw sa pagpamalandong, magkahuna-huna kita, nga buhato nato kana,
Sa dili pa wahi ang tanan, kay ang pagpasaylo, gikinahanglan aron makadawat usab kita og pasaylo, gikan sa Dios. Taking a drive, I was an ideal, looked so alive. Og dinhi mga higala, natapos kini atong sugilanon nga atong gipaom ning adlaw sa Semana Santa, nga atong giuluhan og hangtod sa kamatayon. Kining maong sugilanon, gisuwat ug ubos sa direksyon ni Teresa Tirol. Music narrator, Randy Padayaw Suson. Recording editor, John Lloyd Gabiana. Mga tunog ug kasikas, Jeffrey Gabunada. Sa dili pa kami hingpit nga manamilit, aniya ang mga artista nga mo'y naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Elaine, Jelly Haka. Pamila, Marites Albores. George, Marvin Sanchez Caballero. Marina, Carol Marie Hikain. Boy, Jeffrey Gabunada. Hangtod sa sunod Semana Santa pohon, kini si kasamang Randy Padayaw Suson. Manghinaot kaninyo og maayong adlaw sa pagpamalandong. Tatak RMN. Something I'm made for. Something I'm made for. DY. Tanawa! O sunugan ninyo ang iyong hari! Aduna kami pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasa ni Jesus! Tanawa kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya kabangalan! Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi og sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Tanawa! Kinahanglang buhaton ta ang mga buhat sa nagpadala kanako. Limos mo. Iksuon. Limos. Limos. Ablihan ko ang imong pananaw. Ako ang kahayag sa kalibutan. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Unsa may mahimon ako? Asam ko kwarta? Carlo, pagitaig paagi. Kinabuhi si mong anak atong gisgutan din ni Sharo naman sad. Bisan na lang para sa mga tambal, dili ka makapagitag paagi. Unsa may gusto ni mga kumbuhaton? Mangawat ko? Wa ko'y giingon, ana. Pero isip mo sa kadesente nga amahan. Maningkamot kag maayo. Aron lang maluwas ang imong anak sa peligro. Mila! Oh, diin mo kag mga tambal sa atong anak. Maayo na lang gani kay buotan kayo si Dr. Ernesto. Nihatag siya libreng mga tambal para ni Nico. Kato na ang tiguang nga doktor? Oo. Magkita gini mo nga maayos siya nga doktor. Kay usahay, masugot naman siya nga dili bayran. Ilabi na kung tanaw niya nga naglisod ang pamilya. Oh, mau ba? Gusto kong magpasalamat niya. Mahal na ako ang akong trabaho. O kayuhan lang sa akong mga pasyente ang akong tumong.
Mao nga kundo na mo'y kinahanglan para sa inyong anak. Ayaw mo kauwaw sa pagduol na ako. Okay, haba. Salamat kayo, Dok. Salamat yun sa iyong kayo. Agig pagbalaan kining adlaw sa Semana Santa. Among gituyo pagmugna kining sugilanon nga gisuwat ni Jaylee Haga. Sugilanon nga naguluhan. Ang bayan sa sala. Ni ako. Akong tawagan, be. Hello, ma'am. Nana ko sa location mo. Mag-deliver sa imo parcel. Magawa sa ka? Sige, magpaabot ko dere. Oh, si Mila may minawag. Saan ba ito yun? Hello? Carlo! Gitaki na sa tinudong ni ko siyang sakit. Nandun ako siya sa ospital. Usa? Sige. Last na una yun akong i-deliver ka ron. Muwapas na ko niya. Maayo gani kinitabang na dahil ako sa dodong ni ko og tatin he. Pero matod sa doktor, kinahanglang mangandam ta. Kay kung wag ko naghapoy improvement sa iyang health, kinahanglan ta mag-andam og dako nga kwarta para sa posible unyang operasyon para niya. Pangitaan ako pagi, Mila. Kung gusto ka na ako i-offer ni mo nga trabaho. Online. Oh, online? Oo. Ay, sayang na kayo eh. Manghilad na tag mga tao. Mga investor ba? Kanunay nga, ako hay kanang mo invest pero manghilad na good. Ha? Bay, murag lisuda na eh. Asa masay mas lisod para nimo. Manghilad ka og tao o wa kay kwarta kung pananglit doon na sa emergency nga mahitabo sa mga anak. Be. Bay. Una nagbayo bay. Tali na kayong kwarta ni. Sige, una-una sa na kumayo, bay. Okay ra, pero ilagay paglangay sa imong desisyon ha. Kay limitado ra biya nga itong i-hire. Bay, Alvin. Mayo ka kung dawaton na ako ang job offer ni Bay Alvin. Asa may mas lisod para nimo? Mangilad ka og tao o wa kay kwarta kung pananglit doon na sa emergency nga may tabo sa mga anak? Carlo, katog na. Nagmata pa man ka. Oday. Matug na ko ron. Ha? Muundang na kapag ka-delivery rider? Oday, na may job offer si Bay Alvin ako. Mao ba dong? O niya, tarong man ka na nga trabaho. Ha? Siguro alang ha nga tarong na. Kay basin unya og doon mga binuang ana. Oo, Oday, oy. Siyempre.
Good decision, bay. Pinagugdi ni mo dawaton na kay muhingo yung kung anugon kayo. Unya, unsa may akong buhaton ani bay? Ay, kapipis sa tabay. Pananglit ka niyo, kaya tanawa. Hello, good day. Nami exclusive investment opportunity karon. Ang kuan, 5,000 pesos, mahimong 15,000 pesos sa duha lang kadlaw. Ako ning ikapi, unya akong isin sa usa sa ato mga pwedeng mailad. Sinan. Wato lang ito gamay, mo reply na. Reply na. Sir, tinuod ba ni nga investment? Unya bay, saan may mo pag-reply? Ay, ako ranging noon nga. Tinuod, ma'am. Daghan na mi og successful investors og limited slots na lang ni. Ito naman, nisina yung kwarta o 5,000 pesos. Yes! Ingon na kadali? Oo. Ingon na kadali ang mangilad og tao. O ingon ana sa kadali sa kwartas papangilad. Pero bay, kadakong ilad ano eh. Ay, maugid bitaw ni trabaho na to ang mangilad og mga tao. Usap pa, negosyo ni Carlo. Una-unaan na lang nga, why mangingilad kung why tao nga magpailad? It makes sense, right? Bay Alvin. Mga ikaw, ayuha gid og pangilad kay aside sa imong sweldo kanadlaw, kung daghan ka og maklos nga scam investment, lain pag nang imong komisyon. Naabot na day ka? Oo. Ano nang naong nimo? Hindi ka pwede ko sa trabaho, day. Ngano man, lisod day mo trabaho nga bago karon? Di man. Kuan lang, kanang daghan og saguhoonon. Anak gyud na kay bago pa man ka. Pero kadugayan ana, maanad na lang ka ana og sayo na lang unya na kaayo para nimo. Sige dong. Magluto sa kog atong panihapon ha. Aron makakaon ka na. Sige, day. Pahala na lang huwag may komisyon eh. Okay rin ako nga, masweldohan ko kada adlaw basta di lang yun ako i-push og maayo ang mangilad og tao aron di sila makahatag. Bay, Carlo. Bay, mag-istoryaw na ko ni mo, bay. Bayin saan man, bay? Bay, nakabantay mo lang nagdaan na to din nga. Bisag usawa pa kuno kay na-close ng investor. Unya mag-usa na kaksimana. Lagi bay. Kawan kasgaran magud sa mga contacts na ko kay lisod kay agnihon eh. Gahing ilaron. Pero bay, de mo na maoy nabantayan nimo. Ha? Tanang convos nato sa mga lead list sa mga investors, gimonito nas kumpanya. Unya nakabantay sila nga dili gyud daw kuno kayo ka mupo sa pagpangila daron mo invest sila. Bay, kasabot ko nga makonsensya ka pero pasensya na kung karong adlaw kung di ka pong kakaklose og investor, taktakon jud ka ug pulihan kag lain. Unsa bay? Mo nga kung ako pa'y ikaw bay, kalimti sa nang imong konsensya ug gunahuna ang imong pamilya. Bay Alvin. Ubay-ubay kong nailad kahapon na. Huwag nagpadagid sila kwarta. Bugat ba sa akong buot pero kinahanglan ko ning buhaton para sa akong anak. Bay, nanwildo naman. Nakita na mo yung mga sweldo sa mong bangko? Ha? O, wap ba naman matanaw, bay? Tanawa na yun. Bay, 55,000 pesos. Sakto na? Ha? Sakto na. Kadako, ani? Karoon ba mo makadawat sukad o ingutaan ni kadako ng kwarta, bay? See? Nguna nakadali ang kwarta din, Sa imo ng sweldo, das komisyon. Ug sa sunod, kung daghan pa kag mailad, mas dako pa nang imong madawat. Bay!
salamat in town. Naka-grocery na gid kong balik. Dugi-dugi na sa tungo makasuway o grocery para sa bayad dong. Oo. Pa, gusto ko ni. Ganahan ka, nanak? Oh. Sige. I-apel ta na. Palitang, tanang gusto ni mo dong. Tanan gyud. Grabe. Palitan na to. Pero syempre, limitahan lang po. Aron, napati makuot sa mga sunod ng mga adlaw. Day, tuod ba? Magpalitag TV. Bisan gamay na gud. Para naikalingawan si Dodong Nikos ba? Naapadi kay Kwarta. Napa. Kaigo pa ni. Ay, kabila ka. Murag paldugid ka ng bago ni mo trabaho dong da. Igrasyahan lang, day. Igrasya man ka nagikan sa Ginoo. Ha? Joke ra, uy. Kadali bing nausab sa mood siyang naong. Nahibaw kung dili ka maghimog binuang, no? Nahibaw kung dili ni mo kaya. Ikaw, gaday. Good luck, Bay Carlo. More close deals, more commission, more money. Ikaw, gid bay. Salamat, bay. Sige. Ano ko sa kong sa kong workstation? Sige, bay. Na main chat. Anak. Palihog intaon ibalik ang akong kwarta. Para ni sa operasyon sa kumbana. Maluoy intaon ka. Tiguwang natin eh. Dili, hindi ko magpadasa ang konsensya. Dili. Mayo kayo dito ka dahil din sa ospital pag-out ni mo. Day, ngano? Kung sa manahitabo ni Lumiko? Carlo, kinahanglan nga operahan ang inyong anak nga si Nico. Pila man, Dok? Actually, dako-dako cute. Doon na unto'y doktor nga willing i-waive ang doctor's fee. O gusto unta siya nga siya ang mo-handle sa operation sa inyong anak. Pero sad to say, nasakit ang maong doktor. Mao ba, Dok? Sige na, Dok. Pangitaanan ako paagi basta ayuha lang ang among anak. Lord, ayuha taon ang akong anak. Maluoy ka. Ikan siya pagkabata. Nagagwanta na siya. Iyan sakit, no? Lord, ang may gusto ni mga kumbuhaton. Taon lang hatagan ni mong milagro ang panglawas sa anak. Tagai kong sa'yo, Lord. Lord, pasaylo ako sa kulang buhat sa una. Sa akong pagpanupik og mga tao. Naibahaw kong kinahanglang maputol ang akong mga kabut karon. Ano ko magkaamgo sa sayop na kong binuhatan. Huwag na ang magmahay, Lord. Pero gidawat na ako ang musimo. Pasaylo ako, Lord. Kinuo ko ni mo, Carlo. Nagilat kang mga tao? Miladay, pasaylo ako. Sabay laing mo na unaan nga paagi ang mas makasuporta ko ninyo. Lagnes sa itong anak nga akong masakit mo. Bisan pa! Huwa pa ni mga huna-huna! Nga posible nga mauiway improvement sa panglawas sa tong anak tungod kay siya mo inisaw sa consequence sa imong mga gipang buhat! Mila, pasaylo ako. Dili na ko madawat nga katong tanang kwarta nga imong gisuporta na mo sa imong anak. Gikan din sa pagpanglupig sa imong isig katao.
sa imong pagpangilad. Kung doon na kapay konsensya, buhata ang sakto, Carlo. Kung gusto kang iluhon ka pa na mo sa imong anak. Mila. Pagsin man mo balik ang mga kwarta nga nailanin mo sa mga tao. Tungod kay mga gusto, Alvin. Bay, Carlo. Bay, dako akong pagmahay. Kung anong nisod ko ining trabaho, Oh, dalito ng kwarta, pero kada adlaw sa ko nga nagdada sa kong konsensya. Matagi kayon nga doon ako'y tao nga mailad. Bay, padihas sa tang tanan naglisod, pero nganong sila kaya man nila? Bay. Kaya man nilang mulaban ng patas. Nganong kita dili? Daghang tao nga mga nailad ang nasuko na ko karon sa pagpailan ako sa akong tinuod nga identity. Pero okay ra. Dawat ra nako. Kuwang pamagana ini nga silot sa tanang pangpangilad nga atong gibuhat. Pero at least gaan na nga akong konsensya karon, bay. Bay, Carlo. May nanawag na number. O sa siguro ni mga nasindan ako balik sa ilang kwarta. Nagbilin mo ko sa akong number para ilang confirm na ko kung nadawat ba nila ang kwarta. Hello? Hello? Si Nanay Rosa ni Dong. Nadawat na dako ang kwarta og balik. Salamat gud kaayo. Tuod ay pwede ba tang magkita? Unsa, Nay? Gusto lang kong makikistorya nimo. Okay ra, Nay. Pero kuan ka nang padung ra ba ko ospital karon? Sa pag-ospitala, na akong ospital sa drone. Basin parehas ra tag-ospital. Day, ikulbaan mo ko. Wa kay angay kadlukan dong. At least gipili na nimong buhaton kung unsay husto. Ikaw ba, Carlo? Ako? Biyaan taon na, madong. Si Nanay Rosa ko. Nay, pasaylo ako sa nabuhat na ya. Walang ko ilang choice, Nay. Pasaylo indahan ko. Ang tinuod, nalipay ko doon nga nadutlan ka sa imong konsensya. O nagpasalamat ko nga giuli ni mo og balik na ako ang kwarta. Pero uwahin na ang tanan. Wa na operahan ang akong bana. Og namatay siya kagabi. Sorry, Nay. Sorry kayo, Nay. Ang tinuod. Ang akong bana o sa kadoktor ning maong ospital. Ang hinungdan nga nung wa kaayo minatikom nga kwarta o kung nga nung nisuway ko sa maong investment kay nagtuo kong tinuuray. Pero scam di ay. Tungod kay nga akong bana, grabe ka manggiluyon. Basta tanaw niya nga lisod ang kahimtag sa pasyente. Iyang i-waive ang doctor's fee aron dili sila madakan sa bayad. Unya usahay, iya pang librehon og mga tambal. Unsa, Nay? Gani. Sige sir, balik-balik og ingon nako nga unta. Maabtan pa niya ang bata nga sukad. Iyang natabangan sa gamay pa ni. Kay maluoy ko no siya sa pamilya, kay lisod ko no og kahimtang. Unya ang bata sukad sa nag-edad pag 2 anyos, sud gawas ko no sa ospital. Mong iya ko nung librehon permi og mga tambal ingon man vitamins.
Operahanan ko no ang maong bata. O ganahan gyud unta kaayo siyang ilibre ang doctor's fee inig-opera niya sa bata. Pero unsaon taman, wa na siya. Pwede ba kung may baho sa pangalan sa doktor? Nay. Dr. Ernesto. Kinuha ko. Si Dr. Ernesto ang imong pana, Nay. Oo. Oo, Dong. Ako ang amahan sa bata ng pirminiyang tabangan, Nay. Ako. Ikaw ang amahan ni Nico? Unay. Pasiluwa ko, Nay. Pasiluwa ko. Carlo! Carlo, si Nico! Ano? Sa'yo na itabo sa itong anak? I'm sorry, pero gibuhatan na mo ang tanan. Dili, Dok. Wala si Nico. Wala nga itong anak. Nico! Nico, anak! Nico! Pasiluwa si Papa, Dok! Pasiluwa ko na! Nalubong na si Nico. Nay, pasiluwa ka. Sana ko tanan. Sana ko namatay ang atong anak. Carlo, ayaw paghuna-huna nga sa ni mo nga nawa siya. Wa kaysa. Oo, nga kaysa nga nabuhat. Pero dili ito mo'y sadaan siyang pagkawa. Nakahuna-huna ka, Nico. Isip inahan, sakit kit para na ako ang kamatayon. Pero, mas maayo sa tingali nga, nakapahuway na siya. Aron dili na siya mag-antos pa. Sukad nga ako siyang kianak. Hangtod nga nag-edad na lang siya 5 years old. Sod gawas ra siya sa ospital. Bisan pa man ko naning kamot nga malugwayan pang iyang kinabuhi, ilabi na ikaw. Pero dili na to ikalimod. Galisod gyud ang sitwasyon sa atong anak. Maong, nagpasalamat rasad ko. Nga nakapahuway na siya. Mila. Sugod karon. Magsugod ang pag-ong kinabuhi. O kining tanang nahitabot na to karon. Unta, makita ni nato isip o sa kaputang nga dapat gihapon tang mahimong sulundon sa Ginoo. Natural lang nga naagi mga pagsaway sa kinabuhi dong. Pero unta, dili ta ni himuong rason. Aron mo ti pasta sa dili maayong atan. Naa ang Ginoo. Isalig nato niya ang tanan. Nay, Mila. Saw you in heaven, would it be the same if I saw you? Ug dinhi mga higala natapos ang atong sugilanon nga atong gituyo pagpaong atol nining Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan. Ang bayad sa sala. Kining mong sugilanon gisuhat og ubos sa direksyon ni Jaylee Haga. Spinner Ariel Bangkao, audio editor Lloyd Gabiana, soundman Ricky Garing,
Ug sa di pa kami himpit nga manamilit kaninyo, aniya ang mga artista nga naghatag og kinabuhi ning atong subilanon. Sa papel ni Carlo, Jeffrey Gabunada, Mila Jilly Haka, Dr. Ernesto, ug sa amigo niini Ray Arellano, Rosa, Jennifer Dato Menyosa. Ug mga higala, kining mong sugilanon gidalit kanato sa RMN Drama. Hangtod sa sunod higayon, sa sunod Semana Santa, kini si Ray Arellano moingon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Tanawa! Ulsod-ugan ninyo iyong hari! Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi ug sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Tanawa! Ulsod-ugan ninyo iyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Ako mao ang pan gikan sa langit nga naghatag og kinabuhi. Ang mukaon niini nga pan dili gayon mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Baka akong ka! Unsaon man yung pagpagkaon sa unod telegramo? Sultihan ko kamo. Kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton ug kinabuhi. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Mga kasama, makaigsunan ko diha kang Kristo, kumusta? Pagkadali ragyod sa panahon. Diin wa sab na to damha nga niyan usab kita nining balaang adlaw sa pagpamalandong, sa lain sang tuig sa kasumaran, sa pagpasakit o pagpakamatay sa tong Ginoong Hesukristo ibabaw sa krus. Nga mo'y buhing kamatuuran sa iyang way kinutubang gugma kanatong iyang mga anak. Bisan unsa pa kita ka mga masalay pon o makasasala. Huwebes Santo karon, itugot nga nini mga gutloa, isip pagpahaom. Ipabati na mo kaninyo kining usa ka sugilanon nga hinaot pa. Nakahatag ka nato og bisan gamay na lang nga pagtulunan. Kini atong sugilanon giuluhan og hakog nga pagbati. Bakit kaya? Bakit ka ba naghihintay? Nahimugin pa, pilitin ka ng tadhana. Alam mo na kung bakit nagkakaganyan. Lumulutang, nasasayang ang buhay
Okay, sir. Nakuha na ako ang imong order. Si Ordine, sir. Bali, 11,750 ang tanan. Sir. Sir. Dana sa 5 kasako nga simento, tunga sa elf nga bahas o tunga pud nga graba. O dana sa kukulamber, sir. Okay, sir. At bang sa kapilya na ay bising sari-sari store, anha ni i-deliver. Okay, sir. Okay. Sige, salamat. Guryo, ihatag ni Bansonero ang lista sa ipalaras ni Sir Cap Ikoy nga kukulamber sa Sitio Kabatuan. Hari pa be. Di ara. Sabi ni. 5 ka 2 por 2 por 8. Mapod ka 2 por 10 o 8 ka 2 por 4 por 6. Sige, iday. Ano? Ibeng! Dainin pa. 2 ka kilo nga numero 5. Comonels og 1 ka kilo nga numero 4. Common gihapon, day? Common gihapon. I-apil ni karga sa order ni Kap Ikoy, ha? Si Udin, eh. Unya, kuhaan niya diri ang resibo, human ni mog takos aron mahatag sa driver. Oo, day. Ay, Madam Nympha. Madam karon, Louie. Si Mama Nympha ba ya? Digid ka komedyahan? Kay nga no, okay ra ng imong komedya. Ay, Mama, we. Nga dog ni aman kas lamber, nga klase man ron nimo. Wa ka na sa musod? Di ba periodical ron ninyo? Periodical bitaw. Pero wa ko pati kag exam. Nga nugong wa. Kaya ano, tagaan ko niyo kwarta para ibayad sa tuition ako. Ano makatake ko? Unsa? Kaya waday kahatagi ni Papa mo rin eh. Maganin ni ako ron. Diyan hiti ka din sa tindahan aron nga mangayo ko nimo. Kay wagin mo hatag sa rin ako eh. Unsa? Wa mo hatag sa Papa nimo? Isulti na bitaw kung wa. Uta na pagig ka. Tarunga ko no kong tubag, Louie. Huwag kay batasan, ha? As kang tarunga to magkatubaga, ha? Gilain lang ni mong sabot. Hilom! Sige na, kwarta kay malito ko sa exam. Nga nawa man muhatag sa Papa ni Moron eh. Nga nag-istorya naman mi nga siya una rin muhatag sa imong tuition. Kay apiki gyud ang kita nato ron si Manaha din eh. Wag ko na siya kwarta ko, no? Pero yun lang pangutana, ma. Kamu lang pagsulti ko nga, no? Ang ako bang hatagin akong kwarta din, ha? Kaya araw makatake na kong exam. Mulin niya para ba ko dito sa cashier sa eskwelahan, ha? Niya, kalusa pa mong kumayong mahuban ini. Bawo ka naman bitaw anong paparin ni bitaw? Manager pero pirming way kwarta. Naambot. To ating alas kabit pa doon kwarta niya. Louie, ayaw gud pag iningon, anak. Ayaw pagpasagad, ha? Nga no, wagi ka magduda, na, ma? Gusto na? Ngabit na, eh. Misalig kong Papa nimo. Huwag ayaw pagpasagad og sulti batok sa imong amahan, ha? Pataka ka lang. Makasa ka, anak. Behain ba na ang imong assessment? Aron makita na kung pilay imong bayranan. Kay kuhaan ta na lang ding akong gireserve para untas delivery. Utango lang una tingali nato ang delivererong hapon. So ayan na kong hangyo ang supplier. Kumusta ka ang operasyon sa ina ni Angie? Napikihan ko da. Wa magudayon ko makabiya sa opisina ka may emergency meeting man may. Oh. Rene! Si Angie? Rene! Nagdali man isyung isugat ako. Ano ka? Angie!
kay muntabang sa gastuhan nila sa ospital. Alang sa operation ni Nanay Delia. Naon sa. Ayaw ka naghuna-hunaan siya. Ang may nundanon nga, naoperahan siya. Kumusta na ituod ang iyang operasyon, ha? Successful ang iyang operation. Oh, may hinuon taon. Salamat kaayo ni mo, ha? Kunwa ka pa, mag-unsa na lang kami. Ikaw, yun. I love you, Rene. I'm happy for you, Angie. I love you. Basta para ni mo, wato na ko ang tanan. Malipay ka lang. Ren. Nalipay ka ba? Oo, Angie. Dili hitop nga nang akong kalipay. Nahilom ka man. Kuwan pa patong kwarta nga akong gihatag para sa mga tambal o ubang mga kinanglano ni mama ni Modelia. Dili. Dako na kaayo to og sobra. Naikong na gani kaayo ko nimo. Kay bisan unsay akong ihangyo nimo, dili ka gyud mo palipad. Kana tungod kay mahal ko kayo ikaw, Angie. Kay ikaw mo'y naghatag na ko og paglaom. Og nagbatuod nga, may katungod kong malipay. Ngawa na ko asinati kang nimfa. Sorry. Sorry nga, naisgutan ako siya. Sorry. Hangtod ka no sa ka kung ingon ini. Nga matawa kong imong kapit. Angie. Mahimo bang magsulti ta sa makadiyot rin eh? Sabay atong sultihan. Aron nga mag-away na sabta. Excuse me. Dili ka ba yun makahatag na ako bisag gamay lang nga higayon? Gamay nga higayon? Dili ba mao na linya na ako kanhe o ipangutana nimo? Dili ba dali ka kayo makatubag nga nagdali ka? Nga busy ka sa negosyo? Nga maune og mao ka na? Rene. Nagdali ko. O dili ko gustong malate sa akong trabaho. Excuse me. Gusto kong mubawi sa akong mga kakuwagan sa among kabiniod. Apan unsa may ako mahimo? Kung dili maghahatag ka na akong higayon, si Rene. Unsaon man. Uban ni Rene og sa iyang asawa, Sophie. Pagkangana lang na nga, sila kasado. O para na lang sad sa ilang duwa ka anak. Sa laktod,
Sama ra nga buwag na sila. Kay sama ra sa mutual agreement kana nila, Angie. O kay why divorce man din is ato, bisan unsaon, sa mata sa tao, ug labi na gid sa Ginoo, sa gyud ang imong pagpakigrelasyon ni Serene. Oh, tinuod na, Sophie. Naibaw ko. Pero unsaon ko man, nga nadutla naman ko niya. Unsa? Uy, dili ba, G, matod ni mo? Nga nakiglambigit ka niya, kada tungod kay mahatag niya ang tanan mong panginahanglan. Nga nakatabang siya sa imong pamilya, sa inyong kalisod. Ug siya pa gani ang nagpahigayon kanimo sa imong trabaho, di ba? Unya karon mo ingon kang... Kani ato, Sophie. Oh, kani ato. Pero karon dili na. Oh. Minsan tuod layo ang gap sa among panuikon. Pero dili ko mauwaw nga moingon nimo. Nga dili na ko mapuhi kun wa si Rene. Dili na, Sophie. Oh, God. Mano nga dadon ako dito sa office ni Sir ni Ma'am Angie? Oh, mauna lang na. Bitaw, ma'am. Nakatultong ako. Asa ka magpuyo, ma'am. Masa? Hindi nakatultol kag asa ko magpuyo. Mamisita niyo ko sa inyo, ma'am, ha? Lakaw na, Card. Bago ka palang gani nga na destino din eh. Ingon anak ka na kapesko. Oh, sorry, ma'am. Guard ko. Pero Charles ang kungan. Excuse me. Hi, Charles! Hi, Ma'am Sophie. Uy! Nasa man ang itsura ni mo? Namura ka man og dunay gikaway. Prispo lagi kayo ng bagong guard, Sophie. Ay, si Charles! Ay, dili man good. Butan man good na siya. Unya, may hitsura sa dili pa. Lain ang akong gisulti. Pero lain po ang imong gitubag. Ay, bitaw, uy. Pariso na ba mo? Nuso ka? Ikaw, gid Sophie, madunggan ka ni kang Rene na. Ay, da. Layo rang manager's office, oy. Dili to kabati. Uy. Uy, panginaw. Hagbay na gina nagsigig pangutanan ako si Charles kung hain ka magpuyo. No, ako na magisultihan. Unsa? Ikaw di nagsulti niya? G, mas bagay si Charles ni mo. Dili si Serene. Sophie. Amin ako, Naidelia. Kaloyan ka sa Diyos, anak. Mayang gabi, Angie. Oh, Charles? I love you, Angie. Unsa? Charles? Unsa ko? Nibaw ka ba nga? Oh, naibaw ko, Angie. Naubos kaya ko ikang para nimo. Kaya taga-opisina ka. O guard ako sa kumpanya nga atong gitrabahuan. Pero... Dili na mo ibut na kung ipasabot, Charles. Naibaw ko. Ngawa malilong ni mo ang akong pagkaako. Labi na sa bahay na mo ni Serene. Ayaw na nagipadaan ang buot mong isulti, Jane. Isultihan ko ni Sophie sa tanan. Unsa? Charles, wa ko ikaw gipakaupos. Pero sorry. Dili ko angay nimo. Ug dili ko buot luiban si Rene. Kay mahal kaayo ko niya. Ug mahal ko usab siya. Pero sugot ko pa ng Diana, Jane. Nga hantod-hantod ka na lang nga ingon, anak. Wa ka ba rin mangandoy nga usan niya nagkahigayon. Masinati mo ang kagawasan
sa pagpili sa gusto mong kinabuhi. Mahal ko ikaw, Angie. Ug naluoy ko nimo. Andam ko magpaabot para nimo. Charles. Mo out kog mga 2 p.m. Angie. And right after sa imong work, diretso na sa atong suking restaurant, ha? Mataman ni hapon, manorta. Ren, pasayuhan na ba ko ni Nanay Delia? Kay may atuon mi. O sorry nga, sa sunod nga gayon na lang tingali. Rene? Naglikay ka na ba na ako, Angie? Ha? Unsa ko nang imong gipanulti, Ren? Unsa ko naglikay nimo? Uwa, uy. Ang akong giingon nimo nga, pasayon ko ni Nanay Delia, kay may importante ni atuon. Dili kay duha o tulo na kay gayon. Nga mibalibad ka na ko nga mi-invite nimo sa pagpangaon o pagpanuroy sa gawas. Unsa may problema nimo? Ha? Nganong nagbinag o ka man? Unsa man? May gipuli ka na ba nako? Doon na ba? Ren, giubanan ko ikaw din sa beer house. Hindi pala sa una nga musugot na lang tag patayan ko mag-inom, ha? Sa kabutilang gamay nga beer, okay na? Sa ato pa nga, nagbait ka na. Taw-tawad ka ritang wa magkita. Hug ambot kundiin ka o nganong nawa ka. Di magkatawhan na ka. Murag, may batanon katingaling ikabuangan sa layong dapit. Di ba? Bro, nabinutan ako. Mal ko maka-apel og Life in the Spirit Seminar o Christian Life Program. Yatong may ni-invite na ako, diyang nasakit o cancer. Diyan sa kong pagduol o papagay pa sa ilos Ginoo. Diyan nakita ang timpos kong pagbasol sa akong makasalanan. Sa iyang walay kinutubang kaluoy o gugmay. Iya kong giayo. O mao ka na hinungdan nga miapil ako sa mga religious organization sa simbahan. Lakip na sa Couples for Christ. Then ako ug akong asawa, miyembro na. Oh! Ikaw nga labihan ka himabay? Ug hapit tanan nga bisyo naa ka? Nagbago na? Oh, come on. Gipakatawa mo ba ako, bro, buddy? Nagkomedya ka ba? Ayaw ko patuan, na. Seryoso ko, bro. May mong dili ka mo to. Pero makulit tinawad. Kitawag ko sa Ginoo. Bisan sa akong pagka magsasala. Kababuto niya, bro, na mubalik ko sa iyang sapakan. Ug mao kin hinungdan nga iuban mi ni Moron. Kasama sa akong pagkasinati sa gugma sa Ginoo rin ako. But usab nga imo kining masinati. Nagkaidara na ta, bro. Ug di lang kaya ang ato ng lawas ang maningil sa mga bisyo nga atong isudlan. Kundili, sa adaw niya sa itong kamatayon. Maningil usab ang Ginoo. Sa tanang pulong nga mo gawa sa itong baba. Sa tanan na itong mga pinuhatan. Lakip na sa wa pagbuhat sa mga butang nga angay unta na itong buhaton. Bro, mabalik ka na si Ginoo. Samtang may panahon pa. Dili na ito usikan ang higayon. I-restore ang kanhing maayo mong relasyon sa mga asawa o mga anak. Aron, ma-restore usab na ito ang atong maayong relasyon sa Ginoo. Kay limitado o maihap na lang tingali ang atong panahon sa pagpakabuhi din sa kalibutan.
lagi dinis daplin sa beach, uy. Gitugnaw ko. Labi na nga. Nabasaan ako si Nina. Armawa ang imong katugnaw. Gaksong ka ikaw. I love you, Angie. I love you, Charles. Pero nahadlo ko. Nahadlo ko kung unsay buhaton narinig kung masayo din ang atong relasyon. Wa kay angayan nakalukan, Angie. Pidili ko ikaw pasagtan. O kung kinahanglan nga pagkasultihan ko si Sir Rene, o ang iyon hatagan kas kagawasan, ako ka ng buhat. Magpakiluoy ko niya. Ayaw. Ayaw nagbuhata, Charles. Nakaila ko na rin eh. Utong siya nga pagkatao. Pag may pa ako nga diligid siya magkadawat ini. Kaya mas ko gani siya nga doon ay lalaki nga magpaduol na ako dito sa trabahoan. Basta kung may pao siya nga na nagkasinabot na ta. Kung mao ka na, amiyat ining dapita. Mga tuta sa dapit nga dilitan niya maabot. Sa dapit nga walay nakaila nato. Dado na to si nanay ni mo dila. Aron ato ta magpuyo o magsugod sa bagong kinabuhi nga. Mga animal! Mabudhiyon! Charles! Si Rene! Ginoo! Papatay ko ka mo, mga animal! Charles! May armas siya! Diyos ko! Natutulog ba? At ikaw ay agad sumusuko. Milanog ang kusog nga buto. Aduna kay naigo ug namatay? Usag-usa ka nato gihataga namo og katungod sa pagtimbang-timbang ug paghuna-huna kon kinsa ang naigo niini. Mga igsoon, dili kalimod nga usag-usa ka nato, aduna gyud kahakog sa pagpati. Aduna sa kitay gasa sa paghuna-huna ug pagtimbang-timbang kun unsa ang husto ug kun unsa ang dili maayo. Apan dili nato kalimtan nga wa gyud mausab ang balaod sa Dios. Dili kini sama sa balaod sa kalibutan nga mahimo amyendahon aron masubay sa kabubuton sa tao. Apan lahi ang sa Dios. Kay siya gugmaman. Sala gayud ang pagpatay, bisan na ang pagpakamatay, ug way si bisan kinsa dinhi sa yuta nga may katungod sa pagkutlo niini. Kay bisan unsa pa siya ka makasasala, balaan gyud ang kinabuhi. Ug way taw nining kalibutan, bisan unsa pa siya kabuutan o kamaayo, way sa ang tanan makasasala gayud. Nga angayan lang nga muhatag unya og husay kung moabot na ang atong panahon. Mga igsoon hinaot nga kini maong sugilano nakahatag ka na to bisan og gamay na lang nga pagtulunan. Hakog nga pagpati. Sinuot ng Limpino, direksyon Dino Berungan Eliseo. Music scoring Engineer Ariel Mancao. Sound specialist Ricky Sabits Garin. Technical production engineer Lloyd Gabiana. Apan sa dili pa kita magbugbuag atong ila-ilahon ang mga artista nga naghatag kinabuhi sa atong sugilano karon. Sa papel ni Rene, Direktor John Pujanes. Sa papel ni Angie ug Nympha, gitagaan kinabuhi ni Miss Ing Lertudaso. Louie, Direktor Randy Padayaw Suson. Charles, Jumel Arizo. Sophie ug Delia, taga-kinabuhi ni Miss Teresa Tiro Surya. Buddy, Ricky Garin. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw hangtod sa sunod nga higayon. Hinaot punta nga ang Ginoo magapanalangin ka nato. Tatak RMN. Ikaw ang huhubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain na tutulong pa ang Diyos. Ang buhay mo ay mayroong halaga. Sa Kanya. DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo nationwide.
Si Dr. Manfred Marpa para sa Super Fiber. Ano bala ang benefits sang Super Fiber? Gina-normalize ni ang aton bowel movements nga mahimo mag-aamblig sa aton sa colon cancer. Nabala naton nga ang sobra nga pagtinel sang aton nga higko sa aton nga colon pwede nga maga-poison sang aton kaugalingon nga lawas. Ang Super Fiber nagabulig man sa pag-achieve sang isa ka balanse nga kabugaton or healthy weight. That is why as a medical doctor, personal ko nga gina-recommend ang paggamit regularly sang Super Fiber sang life extension. Fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Para sa masulhay ng pagpamuhin, Super Fiber. Mabakal sa mga butika. Igala, nakakape na ka? Kay mo na baka nga nibalik na og available na sa mga butika ang imong paborito nga pinakauna nga kape nga na ay vitamin D3, reishi mushroom ug kaning mangosteen fruit extract. Kini ang Vita D Plus Coffee Mix, ang kape nga para sa ikamayong lawas nimo. Vita D Plus Coffee Mix, may kape na ka? Na ay vitamin D3 pa ka. Pirmi ka pangihi, hanap ka pananaw, ug pagpamilod sa mga tiil. Basin aduna kay diabetes. Mag-DTX 500. Epektibo sa pagpamubo sa blood sugar level. Di kaya ang diabetes. Mag-DTX 500. Karon dayon. Mabalik sa pinakadulong nga butika sa inyong lugar. DTX 500. DTX 500. Ako si Alex, nagka-UTI jud ko. Sakit ipangihi og ako pod nga puson sakit. Ipatay ko sa akong misis og DTX 500 tulo ka capsules sa buntag, tulo pod ka capsules sa gabi. Simana lang nawala jud ang sakit. Og nibalik sa normal ang akong pagpangihi. Epektibo jud kayo ang DTX 500. DTX 500. Mabalik sa mga butika. Life Extension Vitamin D3. May ano lang ako, stage 4 breast cancer. Nag-take ako ng Life Extension Vitamin D3. Yung latest ko na CT scan, wala na yung bukol sa liver, sa lungs at sa spine ko. Life Extension Balaan sa Semana Santa. Tanawa! Ulsod-uga rin iyong hari. Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasa ni Jesus! Tanawa kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Magtutudlo! Ang ako mga bata akong gidakan nimo aron imong panalanginan! Ngano gidaman ninyo ang inyong mga bata dili ha? Pamahawa mo kay di ka mo ang among magtutudlo. Ayaw papahawa ang mga bata. Pero magtutudlo, disturbo ang mga bata sa imong pagsangyaw sa pulong sa Diyos. Pasagdi ninyo ang mga bata. Namuduol ka na ako. Ang gingharian sa Diyos, alang nila ng mga bata. Ang RMN miduyod sa Kristohanong pagbalaan sa Semana Santa. Wala ko tayo. Bakit ko na nagma niyang nadasmagan ko? Daplin, be! Masa baka kayaya pa rin mo maglakaw? Paspas kay pulos na nagali. Dala ka visit da. Maliit ko sa akong trabaho. Christy? Tiyo, Randy? Ikaw na! Tipik lamang gato sa atong sugilanon, gagituyo sa pagsuwat ni Cecil Buaya Danyusos sa drama nga naguluhan, Buta sa Kamatuuran. Sa lahig mata nga mangan
tamis pang magdamgo sa mga dili-tinuo. Ang saksi sa kamaturan, mupiyong lang kasagaran, ug magantos lang nga pasipatan, ang gugma ug ang Ganun dugay man mong nagkamuntar sa lamisa o lingkuranan, ha? Nibayad kong mahal sa inyo catering services. Aron ready ang tanan samtang wa pa'y nagabot ng mga bisita. Unsa na orasa, oh? As Jesus muntag, ug ang akong gibayad sa catering, 12 noon. Lunch party. Di man mo magtuman sa oras? Ay, kaning kuan, sir, kanang naplatan man ko nga among service. Platan? Ano na mo rason? Tawagan ako tagias catering services, ha? I-cancel na ko. Why, ayong business? Ay, sir. Ako rin cancel! Ayaw lang taon, sir. Sir, ayaw lang sir, maluoy ka. Kung i-cancel mo, di may mahatagag sweldo. Nasakit na ba akong mama, sir? Maluoy na lang ka, sir. Makapalit kong tambal ni mama. Huwag ko'y labot! Basta ka i-cancel na ko ang catering services ninyo. Manawag kong lain! Ma, sa iluwa ako, ma. Huwag ko makapalit sa mo tambal kay gi-cancel mo ko na nga mong cater ganina. Ay, ayaw lang paghilak, Sydney. Naluoy mo ko ni mo, Mama Sinda. Nakasabot ko, anak. Sagdi lang, manghuwang lang tagkwarta. Aron dili ko makapalta og tumar sa akong tambal para ugma. Ayaw na paghilak. Hilom na, Sydney. Sydney, nangutana si Mang Pearly. Nganong duha ka adlaw na kuno kang absent. Nagbantay magod kong mama kay nasakit magod siya ron, ha. Sulti lang si Ma'am Pearly, ha. Unsa man di sakit sa imong mama? Cancer. Unsa? Bay Sydney, kuwang og duha ka waiter para ugma sa buntag. Unsa man? Okay ka bay? Okay kayo, Bert. Kanindot na ugma sa buntag. Iguman na to cater. Mupalitan kong tambal para ni Mama Sinda. Unya, ang imong pag-eskwela? Absent na sag ko. Ang importante nga makakwarta ko. Huwag akong ipalit ang tambal ni Mama Sinda. Hello, Mami. Ako na lang yung ngit ni mo. Hala, Ma'am. Huwag masud sa imong baba ang hingit ng mga pagkaon. Okay na, Ma'am. Trapuhan di ka, ha? Unya, kuhaan di ka aglang pagkaon. Okay na, Ma'am. Thank you na. Dinhin na ka, ha? Kaya mubalik ko. Kuhaan sa tagag, laing pagkaon ni mo, okay? Pila gani mo kabuok waiters? Okay. Sa dili pa mahuman ang party, ihatag na lang ako ang inyong tip. Tungod kay mga aptik mong serbisyo sa akong mga bisita. Pero, dunay usa ninyo nga dako og tip gikan ako. Kay nakakita ako ganina sa iyang pag-atiman sa akong mami.
Dawata kining 2K do. Salamat, Sir Jamil. Salamat, Sir. You're welcome. O kining 2K, imuha po nito. Kuha na si Roy. Thank you kay Sir Jumil ha. You're welcome. Ikaw dong. Gusto pa mo nga. Sydney, sir. Sydney. Imo ning 5K. Ha? 5K, Sir Jumil? Dakuan ni Sir ay. Way kwintang kadako sa kwarta nga akong ihatag nimo. Tungod kay nakita na ako nga buutan ka. Wa ka kaila sa akong mami. Pero, wa ka magduha-duha sa pagduol niya ganina. Ug imo siyang gitrapuhan. Unya, imo siyang gihatdan og laing pagkaon. Dalaygo lang imong kabuutan, Sydney. Ug deserve nimo nga makadawat og 5K nga tip. Tinuod ka dong, Sydney? O lagi, Ate Christy. Nipalit ko dayon kong tambal ni Mama Sinda. Kabuotan ni mo dong, uy. Oon sa man, wa na'y sobra diha. Kay nakaunta ko'y palito nun ba nga project, pero kuwangan man akong kwarta good. Pila man, Ate Christy? Okay na ni? 500? Okay na kayo ni dong, Sydney, uy. Thank you, dong. Sagdi lang, dong. Makagraduate na gani ko sa college, niya makatrabaho ko isip bank teller. Ako na sa'yo muhatag ni mo aron ma-professional pod ka. Ay, nga naman ko. Gikulbaan ko maayo. Kanina pa ginisa dito pa ko sa eskwelahan. Wala. Si Mama Sanda. Ma! Mama Sanda! Kaluoy ni Mama Sanda. Bahala ko abi kwarta basta kaya ako lang sige din sa ospital. Aron nang kimaluwas pa siya. Ate Christy! Ate! Si Mama Sinda! Dong, naa sa ICU, Dong. Unsa? Unya ate, unsa awa man eh? Uwa matay ko na ta. Ninghigayo na, Dong. Bahala ko basta kay magpabaga na lagi ko sa kong naong, Dong. Muato ko ni Tio Randy. Ang kamagwangan nga igsoon ni Mama Sanda. Datogod sila. Siya rugwa si ihatag nga tabang kang mama. Naday dato nga igsuon si Mama Sinda, Ate Christy. Christy? Nganong niya ka? Tio Randy, ni ako kay muhang yung unta ko ni mo nga tabangan ni Mos Mama Sanda. Tuwa siya karon sa ospital. Naa sa ICU kay... Wa ko'y kahatag. Kay wa mi magtingog sa mong inahan. Hilas kay siya. Sa buhi pa ang inyong amahan nga si Man, naghinilas si Sinda. Gamay lang puhunan nga kung huwaman niya kaniadto. Kay gusto ko magtukod og negosyo. Wa ko niya pa huwama. Ha! Suwapang! Gipasabot man kaato ni Mama Sanda, Tio Randy. Nga mananghit pa siya ni Papa. Dili man to kwarta ni Mama Sanda. Sa amo man tong Papa ni Dong Sydney nga akong manghod. Oh! May suon pa di ay ka, Christy. O, Tio. Sige na, Tio. Pagamita sa kong kwarta, Tio. May mo bag mulayas ka na din, Christy? Wa ko ihatag na tabang. Ilabi na nga para sa imong inahan nga dao. Biya na, Christy. Tio Randy. Layas! Gabaan ra ka, Tio. Gabaan ra ka!
Dong, Sidney, nga nuli akas labi ng ospital. Nga nagkakamot ni Mama Sindati. Patay na siya. Dili! Dili! Dong, Sidney, ikaw na may baw din sa ato, ha? Kay mo sayo ko sa bangko kay Manderon, daghan og taw. O kayo kalimot, Lonis Ron, pagpamisa ni Mama Sanda, o pagdaog buwak og kandila, ihad sa iyang nitso. Ikaw na lang sa hunghong ni Mama Sanda, nga busy ko sa akong trabaho. Mudoaw lang niya ako nilang adlaw. Si Ate Christy, kasi nag-ilis, nagsigi pag yung tabi. Sige na, ate, paspas kay maliit na ka sa iyong trabaho. Sige na. Bye na, Dong. I love you, Dong. I love you, Ate Christy. Amping! My God, ni mo, Gio! Usa man nasusi mong utok? Nagpagkauaw naman sa gas sa atong pamilya? Ha? Nganong nangawat pag ganito small? Wa ko mahibaw, Daddy. Nganong nangawat ko? Wa makahibaw! Usay wa! Wag gani ko mahibaw. Si balik og pangutanaw eh. Kapuya bayan ninyo. Oh! Nganong ikapoy ka man? Ikaw pa'y sigig pabadlong o sigig pagkauaw na mo? Ikaw pa'y ikapoy? Sabaan ni Moy! Ilom! Bro! Okay! Gago ka! Huwag kayayo! Kawatan ka! Oo! Kawatan ko! Kleptomania ko! Gio! Di ba? Mao ni akong sakit? Usa ko ka kleptomania? Kleptomaniak ning imong anak! Dili ko mahibaw nga nangawat ko! Ay kog sumbaga! Sorry kayo, Sir Randy. Kung di mo mabayaran ang relo nga gigawat ni Gio sa mall, nga nagkantidad og 500,000. O kinahanglang doble ang pagbayad mo niini. Sorry kay mapriso ang imong anak. No. Si Gio mo'y nakapaut-ut sa among katigayonan. No! Di naman sa kang ni Malaka. Nangyawat na sa ka, ha? Buang magha ka? Sugat po ng kuning mong kasaba. Padsyata ni Moy. Agagong mata! Imong inunggap ko ka, Inspectio! Padsyat ka?
Kasakit sa duwan akong kamata! Tamay! Maunay ka mo! Amahana ka! Kagbaog bayo! Kamatay diha! Na nga akong asawa. Bibiyaan ako niya kay wala ko'y kwarta. Si Gio. Human siya nidunggap sa duhan ako ka mga mata. Uboy-inungdan nga nabutan ako. Wala mo lisbay. Wala matiman ako. Maglisod ako sa paglihok. Dili na ko makakita. Butan ako! Butan ako! Magpakilimos na lang ko ini. Aron magkakaon o mabuhi. Limos! Limos! Gutom na kayo ko! Limos! Sa ilo ako! Wala na ko tayo ah! Kapit ko na nagma. Diyan nadasmagan ko. Daplin, be! Nayaya pa rin mo maglakaw? Pas-pas kay Pulos na nagdali. Dala kag bisit da. Malit ko sa kong trabaho. Oh. Christy! Oh. Tiyo, Randy? Ikaw na? Oh. Hapit ka malik siya itong auto, oh. Padaplin ko, no? Magunita ko sa imong kamangok, Christy. Nada ako sa Daplin. Naunsa nang duha ni mo kamata? Nabuta. Nabuta ko. Gidunggam kong ice pick sa akong anak. Bugtong anak nga si Gio. Unsa? Buta ka na? Oo, Christy. Buta na ko. Kaba na gining naitabo na ako. Nabuta ko sa kamatuoran. Dili ginayangay nga maghinangol sa kwarta. Ilabi na kong ang igsuon ay magkinahanglan. Nagpasol na ko. Pero uwahin na kayo. Buta na ko hangtod sa akong kamatayon. Buta kita sa pagpakapana, buta kita sa luha, ubuay pulos ang kaya sa atong mga mata kung sa kasing-kasing magpabilintang. Kasagaran sa magbuhat ug dili maayo sa isig ka tawo. May gaba nga mapaabot. Magbasol man kini pero uwahin na. Sama ni Randy. Naabot ang gaba. Dabuta o dili na makakita sa kahayag o tanindot sa kalibutan. Tungod kay siya. Usa na kabuta. Kung ikaw ang makasaksi
Kini maong sugilanon gisuwat og ubos sa direksyon ni Cecil Buaya Danyusos. Spinner Ariel Mancao. Recording editor Baby Lloyd. Soundman Jumel Ariso. Apan sa dili pa kami himpit manamilit, ania ang mga artista nga naghatag kinabuhi ni maong sugilanon. Sa papel ni Randy, June Pujanes, Sinda, Ingrid Vertudaso, Runa, Sofia Gakayan, Christy, Carol Marie Hikain, Sydney, Jeffrey Garces Gabonada, Gio, Lloyd Gilson Gabiana, Sir Jumel, Jumel Ariso. Hangtod sa sunod nga sugilanon, daghang salamat sa inyong pagpakig-uban kanamo. Dalaygon ang Diyos. Kasing magpabilintang buta. Buta kita sa pagpakapana. Buta kita sa luha. Ubuhay pulos ang kaya sa atong mga mata. Tanawa! Ulsod oga ninyo inyong hari! Aduna kami balaod! Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi og sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Magpalaod, batas ng singayan. Sige. Bugsay kayo, bugsay. Wala kita, magkabusog na kitaan. Multo! Multo! Multo tinod! Nagkikaw siya, mabaw sa tubig sa dagat. Mamalik to sa baybayon! Balik mo! Ayaw ka mo kahadlok. Ako kini. Ang magtutuglo! Kinoo, kung tinuod nga ikaw ka na, palakawa ako ibabaw sa tubig. Dali, Pedro. Sige, Pedro. Magkalakaw ka na sa ibabaw sa tubig. Wala ko maunod sa dagat. Mula ka kung paingunin mo, Ginoo. Nagkalakaw ko sa tubig! Sige, Pedro. Lakaw pa. May kanitong guro sa hangin! Bidag ko ang baon! Malunod ko! Luwas ako, Ginoo! Salamat, Ginoo! Salamat! Kaya mong nagunita na akong kamot! Pastilan ka nimo, Pedro. Nganong nagduha-duha ka pa man. Pagkagamay sa imo pagtuo. Ang RMN miduyod sa Kristohanong pagbalaan sa Semana Santa. Masaluhan ko! Surrender ako! Masaluhan ko! Dili ako gutok sa tanan! Masaluhan ko! Masaluhan ko! Di na ko musam! Ayaw na ko patya! Ang RMN Production Center mudalit kaninyo ning sugilanon nga haom sa panahon karon. Sugilanon nga naguluhan. Dilubyo.
Sige. Inom pa mo, Birds. Ako taya ka ron. Kuwang mo ning inom, oy. Ha? Gital nilingaw ini. Nakidari. Akala. Ganita din di. Ano to sa bahay sa Muslingan? Uda, layo ng bahay sa musilingan sa babae. Rayo ra. Re mo. Pagkoy. Nakastama rin. Alfred, mamauli na ta, uy. Patay na gid kong mama ini. O niya na. Yato bito tikas inyo. Uy niya, alas 11 naman. Inom mo na ini, oh. Na, mula ba da kung anong beer, uy? Hard na. Okay kay na. Hoy, ngano niya naman mo din sa gawas? Magpauli na ko, Janet. Okay. Ihatod na Alfred ha, sa ilag yun. Uy, good boy ba ko? Hala, uy. Kakuyaw sa mini atong gilakturan, uy. Yan ang mahadlok man ka. Nga mo man niya itong lekturanan sa una, sa elementary. Sa una pa man to. Kamay pa man ang mga kahoy din, eh. Uy. Naam din na sila si Migmig o si Frankie diha. Nag-inom. Ang mga adik man din, sa inyong barangay. Ching. Ikaw na, ha? Ching. Hey. Wow! Daga naman kay Ching. Api na nga. Ano ka na Migmig, mahimo ba? Ayaw pag-ali diha. Artihan na gunin mo, Ching. Ingon ana, ginalagot. Basta magkalami na ba? Kalami naman. Ayaw mo bugal-bugal ba, Mga gilang, Ay. Resulto ra ba lang di mo dawa to go fair? Dali na ba? What's up ba? Ayaw ko kita pa! Gagam. Uy, ko! Uy, na siya! Kinay mo! Ilong! Gaga! Ayaw ko palang lagi dyan! Nagbalan! Ay naman ni si Ching. Mauna na. Ganong imo man siyang gitugtan. Gamula ag karong gabiing dako. Nananghid manggudtog tarong. Ay. Gawas pa. Naaman sa dangyang best friend kasi Alfred. Otro ng tawhana. Pastilan, si Ching na tingalin eh. Ching! Ay! Si Ching! Ginoo ko! Ching! Ginoo ko! Nanunig ka dugo man na si Ching! Tabang mo mga silingan! Tabang! Kinsa may nagbuhat ini ni Ching. Hayop sila. Mga hayop! Kabata pa sa atong anak. Pero inang giguba. Pagkadakot sa samadsaw sa atong anak. Kung sikid sa may nagbuhat ini, kinahang lang magbayad sila. Uy, sinura man na. Ang inahan ni Alfred. Ipatay pa nila akong anak. Yan naman. Hayop sila.
Ching, anak, anilang una ka sa imong kwarto, ha? Ma. Anak, kinahanglan hugdan pa nimo ang imong pag-ampo sa Ginoo. Ma, ngano man? Karon nga na anak ka sa bahay. Kinahanglan musulti ka na. Kung kinsa ang mga demonyo, nyami pa si pala ninyo ni Alfred. Ma, kumusta na si Alfred? Ma, kumusta si Alfred? Patay na siya, anak. Dili. Hayop sila. Hayop sila. Kinsa sila, Jim? Kinsa sila? Kami nasab. Kung mo sulti kag kinsami, mamatay ka ug ang imong ginikanan. Nakasabot ka? Ha? Ching, kinahanglan masilutan ang maong mga tao. Muanhi karon ang mga pulis. Makigsulti nimo. Kinahanglan musulti ka kung kinsa sila. Nahibaw ko, ginakailan ka sa mga demonyo, Cheng. Pero, ano nga magkamusulti sa mga pulis? Ikaw lang ang makasaksi. Kinahanglan masilutan sila. Dili mahimong tapunan mo ang mga dautan. Kinsa? Kinsa sila? Huwag ko makaila! Huwag ko makaila! Ngit-ngit! Gusto na na. Sa diyo na ang atong anak na recover. Lalim ang iyong naagian. Jing, anak. Ay, Mia, gidadanta na lang kag panihapon din sa imong kwarto. Ma, manhadlo ko. Anak, nahibaw ko sa imong gibati. Magbalik-balik sa kong una-una ilang gibuhat, ma. Mahayop sila. Jing, anak. Itugyan na lang sa Ginoo ang tanan. Ma. Ginoo ko tabangi mi nga makalabang ining dilubyo sa among kinabuhi. Maluoy ka sa among anak, Ginoo. Tabangi kami. Cheng, niya ang inahan ni Alfred. Mihangyo siyang makisulti mo. Dili lang ko pa. Cheng, maluoy ka. Tabangi ning matagag hustisya nga matayo ni Alfred. Ikaw lang ang nakasurvive. Maluoy ka, day. Mamatay mo, ma'am, sa tindahan kung musulti ka bahina mo.
sila! Hayop sila! Ching! Bisan usa lang kataw ang imong mailan. Sige na. Ayaw ka hadlok nila. Wala lagi ko makailan nila. Gagata! Anong dili naman ko makagawas din sa bahay. Anong dili man mabuhat sa kuhuna-huna ilang gibuhat. Jane, anak. Nagdanggo na sad ka? Ma, dili bawa ilang mga naong sa kuhuna-huna. Ang ano man eh. Tungod kay gawas nun pa sila, anak. Kung ang ilang gibuhat nimo, mahimong buhaton sad nila sa ubang babae. Busa, usa ka ngahan lang, Ching. Usa ka ngahan lang. Kinahanglan mapreso sila. Si Frank, si Migmig, si Bugs, ang si Luis. Hayop sila! Hayop sila! Unsa? Silang mga hayop! Gusto ko madugta sa nasprisuhan, ma! Ginoo ko! Ato raman na silang mga silingan, Ching! Kinahanglan magpalayo ta din eh! Unsa man? O kinatingali ning dapita. Aron malimot si Ching sa nahitabo niya. Gusto ka, Simeon. Ang mga demonyo. Nadakpan na ba sila, pa? Wapa, nagkasibat. Doon ay nakasulti. Ma, hinahadlok ko. Unsa may atong dag-anan ang mga tawahan na, Simeon. Mga dato man na sila. Duha ti kapamilya nga ilang kontra. Mudaog ta. Ayaw lang yun kahadlok sa pag-atubang sa hukmanan. Mga demonyo sila, Ching. Ginoo ko, papahawayan na intahon ang akong anak sa kahasol sa iyang huna-huna. Gupa na kit siya. Dili siya makatug. Dili siya ganahang mukaon. Mahadlok siya nga mugawas. Padung na sa pagkabuang ang atong anak, Simeon. Pagampo ta. Nga malabang nato kining dilibiyuha. Oh, lagaw, amami ang imong anak. Mga hayop sila. Hayop!
Magbayad na sila og mahal sa ilang gibuhat. Sam ng daming disupay. Tuyo na. Kinal naman eh. Bay! Tabang bay! Tabang bay! Sama! Nakabalita ka ni Bugsog ni Luis? Wah, nga naman eh. Patay na sila! Si Luis! Nakakita lang po sa nanan. Si Bugs, di po sila silan. Ano niya? Adlog na ka? Bay, wain na adlog ko, pero wain akong gibati. Murag, lain akong pagdudas ilang kamatayan. Tikasan mong tanan dinig! Kamoy buang! Galmag! Nakay magkadilaw na kong hunting, Galmag! Rip! Kinsay nagtanggap na ako. Tabang! Masaluhan ko! Masaluhan ko! Salitan ako! Masaluhan ko! Dili ako gutok sa tanan! Masaluhan ko! Masaluhan ko! Masaluhan ko! Di na ko musam! Di na ko musam! Yaw na ko patya! Unsa? Gipatay sila si Migmig, Bugs, Luis o Frank? Oh, sakit kay kamatayon ang ilang naangkon. Mao ni gitawag og ngipon sa ngipon. Kung nagtanom ka og bagyo, muani kag dilubyo. Ma? Pa? Ngano, ano? Ngano, Ching? Nakabati mo sa balita? Oh, suod sa kasimana, napatay ang upat ka demonyo. Gawas nun ka na, Ching. Wa ka na'y kadlukan sa gawas. Vigilante bang may patay pa? Dili na importante kung kinsa ang mipatay nila. Ang importante nga dili na sila magkapasakit sa uban. Ma, kinsay mo nasultihan sa mga ngan nga akong gisulti nimo? Si Papa nimo. Unsa? Unya, misulti si Papa nimo sa inahan ni Alfred. Wa na ta mahibaw, anak. Kung kinsa pa ang sultihan ni Nora sa ngan sa mga kriminal. Anak Jing, kalimti na ang mga demonyo. Ang matagsa, adunay tugba nga silot. Dili man diha-diha dayon, apan aduna gyud kinisilot. Ang Diyos maluluyon, apan masuko usab siya sa mga anak nga masinupakon. Mahimo bang ubanan ko nimo sa plaza, Ma? Nganong dili, anak? Dili lang ang mga dautan ang tag-iya sa kalibutan, Ching.
higala natapos kini atong sugilanon. Dilubyo! Tagsulat Generica Vidal. Sa direksyon ni Uji Kumpuk Rakasa. Music narrator Randy Padayaw Suson. Recording editor John Lloyd Gabiana. Mga tunubog kasikas Ricky Garing. Ug aniya ang naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Ching, Jelly Haka. Nagda sa papel ni Frank ug sa papa, Uji Kumpuk Rakasa. Mama, Cecil Daniusos Cabrera. Bus, Ricky Garing. Janet, Marites Albores. Sa papel ni Mig, Marvin Sanchez Caballero. Extra, Jay Badayos. Sa ngalan sa RMN Production Center, kini si kasamang Randy Padayaw Suson. Ang Ginoo magauban kanato sa kanunay. Daghang salamat.